ayob sa kahintang simong panglawas. May kahadlo ka ba o kabala ka tungod kay aduna kay balatian sa imong panglawas? Naglibog ka ba tungod sa kadaghang doktor o klinika nga imong gituolan apan way alibyo o kaayuhan ang imong sakit? Paminawa ang Skyscrapers Health Program. Matag buntag gikan alas 8 hangtod alas 12 sa udto. Kauban ang usa ka lisensyado og wellness consultant, health coach Eddie Mahilo. Kanatong tanan mga higalag, mga tigpaminawan sa tibuok Kabisayan ug Mindanao, naminaw na usab kamo dinhi sa atong tulumanon nga maghatod kaninyo og mga impormasyon kabahin sa kaayuhan sa panglawas ug ingon man makahatag usab og dugang sa inyohang kahibalo ug ingon man pag-amping sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Dayon kamong tanan og pag-usab niining atong talagsaon og pinasahi nga programa. Madungog ug mabati ninyo kada adlaw. Dinhi lang gyud ninyo madunggan sa Sunshine Radio Cebu City 65 sa dial sa inyong mga radyo. Lain ang adlaw ang ato ang panag-ambitan, kahigayunan, pribilehiyo nga makabaton kita og lain ang panahon sa paghatag og importansya sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay dinhi sa atong tulumanon kada adlaw maghisgot magitag mga natural nga mga pamaagi nga mahimo ra nato sulod sa atong panimay, no? Kung dunay takbuyan og mga nagkalain-laing mga balatian nga pwede rang mahimo ang gitawag nato home remedies. So do na koy mga pipila ka mga pamaagi nga akong ihinay-hinay sa pagpasabot kaninyo hangtod nga kining tanan atong makatunan. Dili man ato mahatag dayon tanan, apan magdepende o mag-agad kita sa inyohang mga text messages o sa inyong mga pangutana aron ato kining matagsa-tagsa o hatag kaninyo ang mga solusyon na baso na lang. O pinaagi nining akong mga health tips, isip o sa ka-wellness consultant na responsable sa inyohang panglawas o pagtudlo kaninyo unsay angay kanon, unsay angay likayan,
unsay angayong buhaton sa panahon nga matakbuyan tag mga sakit, mao kay nay trabaho sa usa ka wellness consultant. Og moabot ang adlaw, dili nakita madangat ngadto sa tambalanan or mugasto og minilyon kay operahanan sa kasing-kasing, mahutdan sa mga kabtangan o mabaligya ang balay, yuta kay wala na ihunong ang pagpadialisis. Kay kinirabang pagpadialisis mga higala, warabi yun na siya ay kahumanan. Hutdon yun ang tanan imong kabtangan, muna'y timanin ninyo. Maguba gani ang kidney, wala na. Magsugod yun ang inyong kalbaryo, anak, hangtod. Hangtod kita, kamatayon. Magsugod yun ang kalbaryo, anak, muna nga. Ang akong mga pagpahinomdom, ang akong mga tambag, timanig yun na ninyo. Ibutang yun na sa inyo ang kasing-kasing aron. Dili na kita mahidangat sa ilan ang kondisyon. Ilabi na sa mga wa makabantay nga ang ilang atay, nadaot na, wa makabantay nga ang ilahang pangkriyas, dunay ay kanser, wa makabantay, dunay tumor nga niturok dito sa utok, dunay nangamatay nga mga dugo, pula nga dugo, mao nga nagkalukimya or kanser sa dugo. Ug uban pa nga mga makalilisang nga gitawag na itong mga major diseases nga naa sa tanang nga mga wa kahibalo. So mao kini ang atong tuyog tumong sa paghatod kaninyo og mga kasayuran matag adlaw, kay maso na lang og usa ka sa mga maluwas nining atong mga idea o mga idea nga makabaton ka og kinibang talagsaon nga pag-analisar sa imuhang kaugalingon aron makatabang ka sa imuhang mga higala og mga itawag ito mahal sa kinabuhi. Okay? Now karon akong giauhag ang tanan sa pag-text kanako. Pwede ka mo nga maka-text kanako karon sa 0921-604-4155. Sad-sad una ta.
Okay, natapos na ang ato ang pag-ikid-ikid, pagpasingot, chacha kay kada buntag. Ato mang gyud ning giapil kanunay sa ato ang health program kay ang pagsayaw, ang pag-ikid-ikid usa sa mga pamaagi nga ang atong sakit dili mo daghan. Nya dili mo dako. Dili mo grabe ba? Muinom sa og kape engineer. Ato sa paminaw ng pahinumdom sa Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee, Flux Probiotic Soap, o Skyscrapers Beauty Soap. Uy, Tyra, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Doha palang gani kabuan mo at magkita. O dahil ka magkailan ako? Ang Miss Lima ng imong lawas o gihamit ng imong kutis. O sa may imong sikreto? Dili may sikreto. Kanunay lang kumuinom sa Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee, dunay daghang sangkap na makahatag og kaayuhan sa tunong lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee. Nandere creamer. L-carnitine na makapahili sa tambok sa tunong lawas. Unya, mag-convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mango spring nga makatapang sa kaayuhan sa itong panglawas. Green tea, o maingon man usab green barley. May sangkap usab na robusta coffee. May collagen, ingon man, psyllium husk fiber. Ang Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee, lahi isa ba mga kape? Busa, kung gusto kang lagsik kanunay, o mulilot ang iyong lawas, muhamis pagyudag imong pamit, inumalag adlaw sa Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee. Susama na ako, mukita ka pa, muhimsong pa kanunay imong panlawas, o mahimong sexy! Grabe ka ni? Pati ko magkisang daga ha! Kurabuyag ha! Mabuyagan ta! Baby face ka mag-iakon tanaw! Bisan pa mo sa inyong pangidaro! Tungod kini sa akong sikreto! Ang Flux Probiotics Health Soap aduna kini natural na sangkap for all types of skin! Mapatay sa kagaw, hinundan sa baho, sa lawas, at infection sa panit! Aduna kini lactobacillus, CMD, o citronella herb extract! Aduna pabili flawless, hinsog, batang tanaw ng kutis! Sama na ko! Flux Probiotic Health Soap ang tubag sa inyong mga pangutana aron pabiling flawless, hinsog, batang tanaw ng kutis! Feeling germ free pa! Tungod kay aduna kini botanical extract in a probiotic formula. Ang Flux Probiotic Soap mapalit sa La Nueva Pharmacy, Fort Chaser's Pharmacy, Diding's Pharmacy, July Pharmacy, o sa tanang butika. Besh! Kumusta na? Besh, ikaw ni! 1 month ganit ang wa nagkita, ni guwapa o ni blooming naman ka! Wasi mong sikreto! Nakay love life, no? Zero love life pa, Besh, oy! Pero akong sikreto, akong nadiskubrihan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap! Skyscrapers Beauty Soap? Pari-pariha naman ito ng beauty soap! Lahi ang Skyscrapers, Besh! Kay ginama kini sa 8 ka mga natural plant essences! Doon na pa kini vitamin A, C, E, o trace mineral! Mong ang imong panit, healthy, radiant, and glowing. Oh, mo ba? Sige, akong suwayan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Ano duhan at ang gwapa? Ang Skyscraper Beauty Soap mapalit sa mga suking tindahan ug mga nagunang mga butika. Okay, kung gusto mo mag-dealer sa atong Coach Edith 10-in-1 Healthy Coffee, mamahimo ka mo nga mabisita sa atong mga center sa Tibuok, Kabisayan ug Mindanao, na atatupad sa Chokes Tugo sa Aliwanay, no, Balamban, Cebu. Open ta from Monday until Saturday. Alas Dias Balamban, mag-open ta alas 9 hangtod alas 6. Sa Tagbilaran, open po ta Monday to Saturday, alas 9 hangtod alas 6. Sa Buntag, no? Ang atong center Dias Tagbilaran na anahimutang sa Bilderol Street, Kugon, Tagbilaran City, at bang sa BPI o Metro Bank. Unya, mabisitahan usab ninyo ang atong center diha sa Dumaguete City sa Angels Balloons Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Naadi may mutang ang atong center. Nya tupad na siya sa Hokkaido Motor Parts. Gikan na Lunes hangtod Sabado pud na diha. Alas 9:00 buntag hangtod alas 6 sa gabi, pwede ka mo nga makabisita. Pangita lang ninyo si
ang atong mga in charge ya, no, gipanagiya ka na ni Ma'am Cecilia Coro, ang atong wellness partner, no, diha sa Dumaguete City. Maminaw ta og mga testimony, engineer. Hapon, ma'am. Ayaw nga po ito. Pangalan ganin na to, ma'am? Si Mary. Taga diyan ta, ma'am? Taga City ra. Nya, sumala pa sa imong testimony nga sa una, ang imong cholesterol di gyud mo ubos sa 270. Nya, nagniadto ka sa laboratory. Ha. Taron? Pero manitigog inom atong 10-in-1 coffee. Okay. Magkita ako sa inlandyo. Pagkuhan ako dito kay 142 naman lang. Sa asa man ka nagpa-check up? Okay. Mag-check po ko ng 142. Mayroon kasuhayaan na. Niya, ang mga kuhan niyo, ang doktor niyo, wapot na yung bulong? Oh, okay. Ako, ato-ato lang po. So, ang imong cholesterol ni babag yun? 142, pero ang akong high, ang bad cholesterol, kutsin mo tanong kung magtaas-taas gamay. Pero? Good. Pero ang total, 140, ano lang, 3 po. Oh, so, pero from 200, pero medyo na before, 200 plus. So, naag yung kay record, ana? Oo, kanyan to. Tawad na po nung kuwati ni Balik. So, wala kailangan yung ipasangilan ang Coach AD 10-in-1 Healthy Coffee. Munang siyo palit ka sa halaan. Yan ka rin, naalam may stocks, magkapalit na ka. Hindi So, sa'yo kasultin mo sa mga naminaw sa radyo, ma'am, manginom sa sila. Oo, manginom. Karoon, naglakog akong sister-in-law, kaya akong pandito dyan mo first time. Okay, okay. Nag-iigilang, salamat ito sa 10 coffee 10-in-1. Yes. Oo, kaya may nakapausas akong cholesterol. Labang pasalamat sa Ginoo. Ay, correct. Amen. Yes, ma'am. Yeah, daghang kay salamat, Ma'am Mary, ha? Otisa, Labangon City. Labangon, Cebu City. Okay. Maminaw na ta o balitang kape, mga higala. Entrada pa lamang ng 2020, agad na nabiyaya agad ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Eddie Mahilog tinanghal na Most Achiever in Business. Narito ang report. Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkiligin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po ito. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer at Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ang pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year, 2020. Nag-uulat, ito sa MJ Mondihar, SMNA News.
usa ka na ka nationwide broadcast o TV news, mga higala, breaking news, nga ang Coach Eddie 10 and 1 Healthy Coffee gisubaybayan gyud sa tanan nga mga awarding events sa Pilipinas. Kay kung mag kung inyong ikumpara ang Coach Eddie 10 and 1 Healthy Coffee sa ubang mga kape nga naa na sa market, dili nato i-compare kay number 1 man ta, no? Kung naa gani ka sa ibabaw, numero 1 ka nga kape, di gyud ka angay ma-insecure sa mga naa sa ubos. Kay naa nagugas babaw. Muna nga kamong mga dealer, mga members nato, mga distributor, mga stockists nato, di mo angay mahadlok kung na makadungog mo nga naay na maligya og barato nila nga kape nga kuan sila 30 in 1, 50 in 1, 90 in 1. Ako wala gyud ko mahadlok kay sa wala pa ta mo abot 5 years naman ta nining atong kape nga nag-promote sa tibuok Pilipinas og tibuok kalibutan. Sa sulod sa 5 ka tuig na anay naguna nga mga kape nga lami pod, no, dili ra man kita ang first time nga naghimo og 10 in 1. Naa man po'y ubang mga kape nga naghimo pod og 18 in 1, naa gani koy giinom sa una nga kape engineer nga imagina ka 61 in 1. Lalima ka gibutangan pag karos, galutaw-lutaw ko ng karos, gibutangan pag kamunggay, kulae namang lasa mura maglangto ning kapihan eh. Ya, karon sa akong pagsigig higop og mga kape-kape kay hilig mangyugog kape yon. Kay kada meeting nako naa mangyugo permi sa mga coffee shop makigmeet sa akong mga client, mga customers nako. Ug tanan nako mga meetings naa gyud sa coffee shop permi. So mo na nga coffee lover gyud ko pagkatao. Mao to nga nakamugna ko og ideya nga hamay mas maayo og magmusuroy ko sa tibuok kalibutan, mangita kog pinakalami nga mga kape. Mao to nga nagsigi kog balhin-balhin og mga nasod na nilaw ko sa mga kape sa tanang nasod. Unya sa tanang kape nga akong natilawan nga pinakalami yun ang Malaysia. So muna nga dito nato ni gipamanufacture ang atong kape sa Malaysia. Imported ning ato ang kape, dili ni ordinaryo. Gani ang atong source sa atong mga ingredients gikan sa Japan, naatay gikan sa Indonesia, naatay gikan sa Cambodia, naatay gikan sa Vietnam, naatay gikan sa Thailand. Oh. Kaya kay Pilipino man ko, so diri nato gitigom ang tanang mga product nato sa Pilipinas para mas makasave man ta kung diri iimprinta sa Pilipinas ang ato ang mga sachet o atong boxes. Pero ang mga raw materials ani didto na ni gimix sa usa ka dakong manufacturer nga kini nga manufacturer maupog kini sila ang one of the biggest supplier sa the best coffee sa tibuok kalibutan. Oh, kanang ato ang manufacturer. Unya, ang nag-design sa atong box, dili Pinoy, Singaporean graphic artist. Maing lucky yun. Unya, di man po na pwede kopyaho ng ato ang box or label na to, kay pwede man mo ikiha na. Kay naaman na siya trademark ng atong kulor. Bisag ang kulor sa kape, butangan yun ang trademark. Kay pwede man na sundon, pwede man na kopyahon. So kung naay mo kopya unya masakpan, pwede siya mapriso, pwede nato siya ipadakop. Unya ang atong sachet nga gisudlan sa kape mga higala didto na giimprinta sa Thailand. Wa na giimprinta diri mo nang maayo gyud, pulido gyud ang pagkaimprinta sa sachet. Naay ubang mga kape sa market papitlan ra man na nilag sticker nga to, wa man na papitling sticker kay wala man na gibuhat sa sulod sa balay or sa kusina or ridos luyos balay engineer. Ang nagbuhat ani usa ka respetado unya kini nga manufacturer mga higala, approved gyud ni sila sa gitawag nato good manufacturing practice. Kung moingon gani ka og good manufacturing practice or GMP approved ang imuhang kumpanya engineer, ang mga tao nga musulod dito sa processing area mag PPE, mag face mask, i-quarantine pa na sila usa musulod dito aron walay contamination or walay bisag gamay mikrobyo nga musagol sa powder sa kape na to. Inigsulod nimo dito, hugasan pa ka, manghilamos pa ka, manghugas pa ka. Kay nga naman nag-maintain man ta sa gitawag na to nga good manufacturing practice. Kay dili ta maka-afford mga higala nga kadtong mga user na to, imbes nga maulian nangasakit na hinoon nga naay mga produkto nga
muinom ka unya walay GMP approval, imbis nga ang imuhang kidney dili madaot, tadaot na noon kay walay GMP approval. So kining atong 10-in-1 healthy coffee, ang atong manufacturer nga naghimo og nagprocess ni ini, duna ni sila gi-maintain nga quality control. Gitawag kini siya good manufacturing practice. O, kung ang imong kumpanya dunay GMP approval, accepted ka tibuok kalibutan. Mauni nga ang Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee, bisag i-market nimo ni sa Amerika, i-market nimo sa Europe, i-market nimo sa Middle East, i-market nimo sa Singapore, sa Hong Kong, o asa mang mga nasura, acceptable ang Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee tungod kay dunay ni same tatak nga good manufacturing practice sa atong manufacturer. Mauna siya'y advantage nato sa ubang mga kape sa market. Mauna wala gyud ko mahadlok bisa pag alirungan ta og pila kalibo nga mga kape di engineer unya sa wa pa ta mo abot sa market naa na may mga kape pero man ngano man nga permitang out of stocks. Kanunay tang mahutdan, kanunay nga wala tay stocks tungod kini sa kataas sa demand sa atong kape kay taas nga quality ang atong gibutang nga mga ingredients. Now karon ni ani kita og daghang mga award sa tibuok Pilipinas, gi-survey ang mga kape sa tibuok Pilipinas. Kung kinsa gyud kay dili raman kita ang dunay collagen, amang po ubang kape na collagen, na mga L-carnitine, tanan nga mga kape, naagi na, pari-pariha na ingredients, pero diha mangunta magbase sa quality. Kung kanang quality ni mo, duna ba na siya'y GMP approval? Halal certified ba na? Kaya ang atong manufacturer, duna man ay halal certification. Nga kining atong produkto, wag yun ni siya'y sagol nga karne, engineer. Kining halal certification, kinahanglan imo ng kuhaon sa usa ka Muslim organization, unya didto's factory engineer, ilan ang obserbaran gikan sa pag-process sa mga sangkap, tan-aon, naagyo'y magtan-aon nga usa ka Muslim officer, nga wa bagyo na masaguli og sabaw sa kanini ang baboy, sabaw sa unsa di ang mga, nga kanagyo'y makasiguro yun sila, nga safe yun ang manginom ang ilahang mga community. Nga kining ato ang kape, detalye yun ni mga higala, gipili yun ang mga sangkap ni ini, nga katog yung pinaka the best nga mga prutas o mga utanon o mga ingredients nga dili pwede ng isagol nga nalaos na, di na pwede, presko yun. O ang mga prutas kinanglan, katog yung hamis yun engineer, wag yung tatsa. Ingun ana ang ato ang manufacturer kay gamaintain sa gitawag na to good manufacturing practice. Wa man ta magbase sa 10-in-1 o pila ka buok sulod sa imuhang kape kay bisa pagbutangan ani mo 100-in-1 engineer unya ang quality ana dili sak dili gyud 100%. Tigihapon na siya makahatag og saktong seguridad og maayong panglawas sa atong mga consumer. Kay ang uban moingon mga biyaan na nako ang Coach ED kay 10-in-1 ra man ni ay ubang mga 16-in-1 dunay 18-in-1 dunay 30-in-1, kato ako kay daghag sulod. Di man na magbase sa daghag sulod. Basihan man na kung unsa kataas, unsa dekalidad ang mga ingredients na naasa imuhang kape. Kita nakasiguro ta nga kining ato ang 10-in-1 healthy coffee, walay kulang ug walay sobra. Sakto ra gyud sa ato ang gitawag nato nga combination aron nindot ang epekto nga makuha gyud ang pinakalami ug pinaka the best nga aroma sa 10-in-1 healthy coffee. Muna ang uban mo kumpara sila nga kuan mo ni ana ini human engineer maka kadtong mga sweeto na manginumay sa atong kape moingon gyud nga mas lami gyud ang Coach ED 10-in-1 healthy coffee. Unya ang epekto sab mo kuan po na mo matter po na siya kay kadtong mga nakatilaw na sa atong produkto magbalik-balik man kay kung wala pay epekto og dili pa ni siya di kalidad ang ato ang 10-in-1 healthy coffee, walay mamalik. Kadaghan goods kape nga nasa market engineer, may kitaray naghimo og kape, pagkadaghan. Nya, ang uban pag yun, barato pag yun kaayo. Nga nung mahal man ang inyong kape, actually dili man ni mahal. Kay laliman ka, dako kaayo ang gasto ani, aron maumol kining ato ang kape. Nag-hire pa kita og designer sa Singapore.
manufacturer nato sa Malaysia, gitravel pa na ang ato mga source sa ato ang mga ingredients nga para walay pollution ang yuta, walay contamination, walay poisonous chemicals, organic yun siya, gikuha nato sa mga lugar nga sa Japan, Thailand, Indonesia, kay mao man sila yung mga grabing plantation nga wala mo gamit og mga pesticides, na ay mga farm nga no pesticides, non-GMO or genetically modified organism. Kini bang GMO mga higala nga usbon ang itsura sa prutas, nga katong gagmay nga prutas pwede nila padagkuon, di wala ta mo kuha og source nga naay GMO or genetically modified organism, kay delikado na sa panglawas na to. Karon, mauna nga, niingon ko sa manufacturer, pwede ba nato ni kuha-kuhaan ang mga sangkap ani? Aron, barato kayo kay kabalo, biyagas mga Pilipino, adto gyud barato. Niingon ang chemist sa ako, siya, sir, kung atong kuhaan ang ingredients ani, atong paubsan, ang epekto niya, dili na. Iko di sab ko anak mo promote kung wala na epekto kayo. Iko bahala nagmaura ni atong presyo basta ang quality, ang epekto sa ato ang Coach Eddie 10 and 1 Healthy Coffee ma-maintain. Dili mabura kag labay ra kag kwarta. Kinahanglan yun nga mahatag yun nato ang 100% sa mga tao. Mo na gi-maintain nato gyud ang ato ang presyo. Wa gyud ta mo kunhod anak. Wa gyud ta magdugang anak. Mauna gyud na hangtod sa hangtod atong presyo. Bisan pag magkabalibali ning kalibutan, magpandemic, uway pandemic, maunag yun na ang atong presyo. Gani, nisaka og maayo ang mga ingredients ni atong panahon sa pandemya o kanang panahon sa lockdown, kay di na makabiyahe ang mga eroplano. Naglisod og pagpangita ang manufacturer. Pero gipaningkamutan yun nga makakuha sila og source gihapon, ma-maintain ang presyo bisag ni mahal na ang mga raw materials. Ni mahal man yun ang raw materials niya itong panahon pag-lockdown. Kay wala na yung mga trabahante, nangundang ang mga kuan, ang mga empleyado, niya gamay na lang ang ni-duty, unya daghan na kayo ang na-lockdown. Ana. So nausab ang presyo, pero wala gihapon na ito patasi ang presyo. Maura gihapon. Kay niingon ko sa ilaha, bahala na gamay taginan siya, basta di kalidad ang atong produkto. Mao nga di gyud ta pwede nga mo gamble nga ato ni siyang laslasan ang atong presyo, aron lang mapalit sa tanang mga tao. Kaya saan man, di man pwede nga usbon-usbon na to. Kay nag-maintain man yung tag-quality. Ang atong mga raw materials, gikan man yun na sa mga the best nga mga supplier na to sa tibuok Asia. Now karon, wala ta maulawi, sulod sa 5 katuig nato nga pag-promote ni ining Coach Eddie 10 and 1 Healthy Coffee, ni anita og daghang mga award. Mauna, makakita mo sa box sa coffee nato, dunay mga logo. Kanang mga logo diha, importante kayo na. Wala na siya gihingon nga gipanghambog ra nato na. Na pwede man ta manghambog sa logo. Di pud ka pwede nga mag-imprinta sa logo nga ikaw-ikaw ra engineer. Kinahanglan na siya og approval sa Food and Drugs Authority. Kinahanglan yun aprubahan sa FDA kung magbutang ka og mga letters, mga logo, og mga kausaban. Monitored na sa FDA ang Coach Eddie 10 and 1 Healthy Coffee. Mauna nga wa ko mahadlok, wa ko mabalaka sa pag-introduce ni ini sa tanang mga tao kay ang atong produkto safe man yun ang atong panglawas. Wa yun ni siya yung mga gitawag na tog lead chemicals, wala ni siya mercury chemicals or any contaminants nga makadaot sa atong utok, makadaot sa atong dugo, makadaot sa atong kidney, makadaot sa atong kasing-kasing. Mauna nga kita, doon natay otoridad sa pagsulti sa kamatuuran. The truth will set you free. Punang ang uban, maingon nga, wa na kumahalini sa ako ang kape coach kay naamanggoy mga barato karon. Ayaw kaguol kung di ka mahalinan. Kay kining atong kape, daw susama ra ni siya sa sakyanan, engineer. Naay mga sakyanan nga baratuhon. Nga dali ra pud maguba. Dili maayo ang performance, barato ra. Pero naay mga sakyanan nga lami kang driver, engineer. Hanoy mura kag nagsakay og jet plane. Mura kag piloto sa eroplano, pero ang presyo, engineer, tag 10 million. Nganong dili man ka mopalit og kanang sakyanan nga tag 10 million, engineer, kay mahal lagi. Kay wa tay budget, so ari ta diri sa baratuhon. So kung mahalon ang imong kape, nagpasabot na engineer nga kining imong kape mura ni siya og
mahalon nga sakyanan sama sa BMW or Mercedes-Benz. Apan kung ang imuhang produkto perting baratuha, aw, siyempre, what do you expect sa baratuhon? Siyempre, murara po na siyang multicab, murara po na siya og motor, murara po na siya og tricycle, ang iyahang performance. Pero sulay engineer og drive nining mga high-end nga mga sakyanan, pagkalamia sakyan engineer. Hanoy kayo. Bisag mo agi kag libaong, susdi gyud ka feel nga ni agi kag libaong engineer. Kay dun, grabe kayo siya og shock absorber, kanang absorber ang mga sakyanan nga mga mahalon. Bisag matulog ka engineer, di gyud ka kamata, bisag ni kalit lang og kahulog dito sa libaong. Ang katong natulog, di gyud ka bantay nga nahug sa libaong ang iyahang ligid. Tungod sa kanindot sa pulido nga pagkabuhat sa sakyanan. Ang coach ni 10 and 1 Healthy Coffee gihimo ni engineer nga giampingan gyud og maayo, gisusi gyud, gi-monitor gyud ang tanang detalye og ang tanang ingredients nini. Wala ta magbase sa pulo kasangkap. Kay moingon ta pulo ra man imuha. Wa na magbase sa pulo kasangkap, ang gibasihan diha ang performance. Ang basihan diha ang epekto sa ato ang produkto. Nga duna gyud na siya good manufacturing practice. Ug kining ato ang produkto nato nga ni ani og daghang award. Imagine ka, di ka ka maulawan kung magpresentar ka nga ang imuhang kape maoy pinaka the best engineer. Maulawan ta oy kung dili na siya i-recognize. Nakakuha kita og unang award, gihatagan kita the best trendy coffee brand sa Golden Globe Annual Awards for Business Excellence 2020. Kining best trendy, makita ninyo sa atong box na ay logo nga best. Nga buot ipasabot, kining ato ang kape na to, ni atong pag-recognize nga best trendy coffee, sikat na gyud ang atong kape. Nahibulong manggani ko nga nganong gitagaan tagkalit og award engineer nga wa man ko magpresentar dito sa Manila nga taga-Emig Award. Nakadungog di ay dito sila sa Manila engineer, tibuok di ay Pilipinas. Grabe, nagbaniog naman ay ang Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee. Mauto nga malipayo natong gidawat ang award. Siyempre, mapagarbuhon sabta kay ang akong kadungan nga gitagaag award si Mayor Isko Moreno ni adtong panahon 2019 ug nagtupad ming duha. Kay si Mayor, gi-awardan siya ang Most Outstanding Mayor in the Philippines. Unya, ang Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee, gitagaan sa Best Trendy Coffee Brand National Awards, gikan sa Golden Globe Annual Awards for Business Excellence dito sa Manila Hotel. Usag yun ka, ngilngig, o gwapo nga hotel engineer sa Manila. Grabe yun kanindot na siya. Mauna siya, gihimo na na siyang kuan engineer, kanabang bura o kanang treasure sa atong nasod. Bahandi sa atong nasod, dito gi-held ang pag-award sa Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee. Ikaduhang award nga atong nadawat gikan sa Philippine Buyer's Choice Awards 2019 nga gipahigayon dito sa Sofitel Plus Philippine Plaza CCP Complex Pasay City, usa ka national award nga ang Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee number 1 premier innovative 10 in 1 coffee brand in the Philippines. Mingon gani kag premier innovative 10 in 1 Healthy Coffee, number 1 pagyud ha. Nga sa tanang kape nga naas market, mauni siya pinaka bag-o og pinaka the best nga quality. Di man ta pwede magpakaulaw ana. Kay bisan pagpalito ni mo na engineer ang award, pwede man na may uban mamalit og diploma, mamalit og award, kay para lang yun mabutangag award ang iyahang quality sa iyang ang iyahang product. Pero kita wa ta mamalit ang ato ani engineer. Di ta maulawan ani nga mo representar sa atong product, kay tinuod man sab. Lisod man ang magrepresentar ka unya why epic ang imong produkto. Wa kay ika panghambog. Wa kay ang imong produkto dili mobilib ang mga tao. So, ikatulo nga award nato nga atong nadawat gikan sa Netizens Best Choice Awards for gaining the netizens trust through its responsible way of using the internet. Na popular ta sa internet, na popular ta sa mga tao, gitagaan ta og international award. Dili lang diri sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan, nga ang atong kape maoy choice sa mga tao. Best choice 10 in 1 healthy coffee producer. O ikatulong nga award nga atong nadawat gikan sa respetado
inila nga awarding bodies ang Elite Business and Leadership Awards 2019, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee nakadawat na sab og National Awards gikan sa Premier Antioxidant and Healthy Coffee. Maingwag premier mao gina sa pinaka una, pinaka the best mo tinuod man sab. Di man pud na nato matago ang kamatuoran nga og atong ikumpara ang atong 10-in-1 Healthy Coffee sa ubang kape, lahi ra mang gyud og epekto. Kamo mang gyud, kung kamo ang akong pasultihon, ang inyong mga testimony murag katuhoan, murag dili. Pero dili na akong kabubuton nga mo testimony mo, dili na scripted. Wa ko magbayad og mga tawo nga mo testimony, inyo ginang kasinatian, di ba? Nya naa pud tay nadawat nga award mga higala gikan sa National Customers Choice Annual Awards 2020 nga ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee nabantog Most Outstanding Healthy Coffee Brand in the Philippines. Mao nga wa tay kahadlok bisan pagdaghan tag kompetensya, bisan pag ilogon ang tanan nato mga users, mamalhin sa laing kape engineer, di ta mabalaka o di ta mahadlok nga naman, mamalik ra gyud na sila kay makita magyud na nila ang resulta kung unsa gyud epekto sa pag-inom nila sa laing kape. Pero wa man ko moingon ninyo nga ayaw mo pamiya sa 10-in-1 Healthy Coffee na to. No, moingon ko nga ayaw mo pamalit og laing brand. Sige, i-try ninyo palit ng mga baratuhon. I-try ninyo inom ng ubang mga produkto diha. Walay problema para kanako. Ang importante ana makumparar nimo og asa gyoy epektibo og asa gyoy pinaka the best. Kay kung maghisgot lang tag mga award na, mga higala sa kape, pero tindaghana na itong award. Kinsa may pinaka-trusted coffee brand during sa concert ni Sharon Cuneta, ang iyahang Megator concert sa Araneta, diri sa Cebu, sa Bacolod, sa Davao. Kitara ang gitagaan o kinini ang slots nga makasulod sa concert ni Sharon Cuneta nga mupainom sa tanan niyang mga staff. Hasta si Sharon Cuneta nag-inom pa, hasta ang iyahang mga hasta gani si President Rodrigo Roa Duterte nakainom pag yun, o si Mayor Sara Duterte sa ato ang produkto engineer. Kay pag-concert ni Sharon Cuneta dito sa Davao, naaman si President Rodrigo Roa Duterte, naapod si Mayor Sara o ang iyahang mga presidential guard o mga gwardiya po ni Mayor Sara. So, wala tayong mahimo kay kita may sponsor sa pag-supply og kape engineer, gipainom na to tanan. Wa ta mahadlok mo painom sa presidente. Kayo nakasiguro man yun ta nga ang atong kape walay sagol nga makadaot sa atong panglawas. Wa ta magduha-duha sa pagpainom kanilang tanan. Di ta mahadlok og di ta maulawan. Bisag asa nato i dat ato as bisag asa nato i plaster ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Dili man sa pag-ingon nga kanang atong gitamay or atong gidaot ang ubang mga coffee brand, kay this is an open market, no? Healthy competition ta. Wala ko pasag dila na sila dihang mag negosyo sa ilang kape. Okay ra gyud ta ana. Unya naara pud ninyo total mamalik ra man pud mo og mingawon mo sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, dili ba engineer? No? Wala may tao nga gusto mo tilaw og lain. Sige, pasagda na to. Pero hitiman ini nga kung gusto ka og dekalidad nga 10-in-1 Healthy Coffee, walay lain ang ato ang produkto. Wala ni siya magbase sa napulo ka mga sangkap. Wala ni magbase kung unsa kadaghanon ang imong sangkap. Ang gibasihan dinhi ang pinaka the best nga quality ug ang pinaka epektibo nga healthy coffee sa tibuok Pilipinas. Walay lain ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee nga maoy number 1 ug nakatatak na sa atong kasing-kasing, nga maoy atong kauban ug kaagabay sa panahon sa pandemic. Sa panahon nga nag-lockdown, naa kanunay ang atong delivery sa tibuok Cebu City, tibuok Visayas, tibuok Mindanao, tibuok Luzon, Visayas, Mindanao. Nag-supply gihapon kita bisag nag-lockdown, dili mo makagawa sa inyohang mga balay. Nahimo natong ka-partner sa pagpalig-on sa atong panglawas nga sa panahon sa pandemya, dili ta basta-basta maluya o dili ta basta-basta nga madaot o masakit tungod kay doon naman tay produkto nga maghatag nagkalig-on sa atong immune system. Coach, unsang by best remedy kung pananglit mataptan ta sa COVID? Daghan kayong salamat. Na may mga symptoms, ana, ika na bang mga timailhan ba nga ikaw dunay infection
sa maong virus, tumaw ang muraka o magkalibanga, no, maglain ng imong hangtian, diarrhea, ya, naapoy uban, nga sipunon, obhon, hilanat nga moabot og 38 ang temperature to 39, ya, panington kag maayo, magluya ka, ingon na, so karon bisag mingon ta nga, kuwarani siya, common flu, kanang kasagaran ra mga trangkaso, bigya punta ka kumpiyansa. So, ang atong home remedies niya na, basta naakay sipo, naakay ubo, naakay hilanat, unang-una, pahuway yun. O ginay, buhaton. Rest. R-E-S-T. Rest. Pahuway yun. Ay, siglaglaag. Kayo matimingan ka og mga checkpoint niya. Basig dritso ka sa quarantine shelter. No, di nakakauli. Uy, 38, 39 ang imuhang hilanat. Wana, biraho na ka sa kuhan. Giningon sa ni. Mga rescuer niya. Kay basi yun niya makatakod pagiglain. No, na, basta naagan ni kay ubo, naagay hilanat, naagay sipon, pahuway. Okay? Pahuway. Leave sa trabaho. Ayaw sa panarbaho, ayaw sa paninda, ayaw sa suruy-suruy. Ikaduha, nabuhato ninyo, basta naagan ni tay ubo, naagan ni tay hilanat, ilabi na ka ng mga ubo nga sagoy-soy kayo, ka ng meaning ng sagoy-soy, sunod-sunod ang ubo na to. O, atog yung imnan kanunay og tubig. Water therapy. Sundo na to ang ato ang pamaagi sa pag-inom og tubig nga kada oras mo inom kita at least tunga sa baso or usa ka baso kung kaya ra yun nimo. Kay kanang pag-inom og tubig kada oras makapahumok sa atong ubo, ya di ta magsigig kanang kulihad og maayo. Kay kung ato gong kusgon pag kulihad, kusgon na to pag ubo. Basi unyag masama dang atong tutunlan, mao nga ang uban moingon kuyawan manghukos, ni ubo kog maayo atong gahapon na may dugo sa ako ang plima. So kanang usahay ang pagdugo sa tutunlan nato tungod na sa pagsigig paningkamot nimo nga mugawas gyud ang imong plima, ilabi na kanang mga tigulang na nga maglisod na gyud pag kulihad, maglisod na pagpagawas sa plim niya. So na may mga home remedies na pwedeng magpamaayo sa paggawa sa plema ang pag-inom yun og tubig. Inom rin yung tubig, mga sikrito niya. Ang pag-inom pirmi og tubig, makapabalansi sa temperatura sa lawas nimo. Kaya, mangihi mang kaana pirmi. So, ang pagpangihi, usa ka na kapamaagi nga mulabay pugag mga bakterya, viruses, uguban pa. Kay, dito man na ilabay tanan sa ihi nimo ang mga hugaw sa lawas nimo. Sabtan? Ya, ikaduha, ikatulo, kay human naman to, una no, mapahuway ra ka, ikaduha, kanang unsa ni, kanang inom ka pirmi og tubig, init-init nga tubig, okay ra. Ikatulo, nga buhato ni mo, magtuob, or gitawag na to og steam inhalation. Kasabot mo anang tuob, magpaalis nga mo sa kanang bagong gipabukalan nga tubig, magkuha mo og kanang tuwalya, inyo nang ipandong ninyo nga ang katong inalis ngaw sa ininitubig mahanggab to nimo for 30 minutes. Buhato na nimo katulo sa kadlaw or kaupat sa kadlaw or kada upat ka oras ang pagtuob or steam inhalation. Kay pinaagi sa inalis ngaw, muluag ang imuhang paminaw sa imong dughan. Unya, panington ka. So kung panington ka, mahuwasan ka silanat. Unya, ang imuhang tingot nga ilong, dili na kaayo kuan kanang unsa na lisod iginhawa engineer kay muhayahay may imong paminaw. No, 30 minutes amping lang kay basing mayabo unyang ininit, basing dili ta ma-hospital tungod sa ato ang kondisyon engineer, na hospital ta kay napaso ang ato ang tibuok lawas kay nayab-an sa ininit tubig, delikado kayo amping lang mo anang ininit tubig, labi nagbag-o pang gihaon kay init kay na. Unya kay inig hanggab ni mo engineer, kung mag-abli imong mata, sakit man as mata, so ipiyong yun na siya. Kanang inig hanggab ni mo sa inalis ngaw, ipiyong ang imong mga mata. Piyong mata, ha? Piyong, ipikit ang mata kapag tayo po ay gumagawa ng tinatawag nating tuob or steam inhalation. Okay? Ikatulo na siya. No? Unsang itong una, pahuway. Higda lang. Ay, sige, lakaw-lakaw. Yeah, ikaduha, mag-water therapy.
Ikatulo, mag-steam inhalation. Unya, bahalag walay lami ang kaon, bahalag di kakatimaho sa kanang unsan ni, sa baho, sa sudan, kaon lang yun. Para na ay sulod pirmi ang tiyan. Kay kung dili ka mo kaon, basig maluya ka, usamot ka, hagba ang imuhang resistensya. So kung di ka kakaon o mga gahi, pwede ra linugaw, kaon kag saging lakatan. Ah, ganang nga to ang binuhi diha nga manok, Engineer Bisaya, nga gilaming na og duha kasmana, ato nang ihaon. Unya, ato nang tulahon, Engineer, lat-a na to na, butanga na to na og tanglad, tulo kapunuan. Unya, duha katasa nga kamunggay, Engineer. Unya, butangan og luya, butangan og sibuyas bumbay, butangan og ahos, butangan og dulaw. Oh, nya, ah, butangan pag yun nimo o kining radis or labanos at kumplituhon yun nimo, daghano nimong sabaw. Magsigi kag higop og sabaw, tanawa niya, lupig pa'y manok nimo, kusog na kay ka mo, iktin-iktin niya, kinakahigop kag sabaw sa Bisayang manok. Ah, higop kay perme, kay kanapong sabaw sa manok mga higala, makapahunong sa nasa sa sagoysoy nga ubo. Kanang gihutoy ka, inomog ka ng sabaw sa Bisayang manok, Engineer, di ba? Ya, but na ay luya. Daghano ni mo ang luya para halang-halang yun ba? Ah, daghanang luya. Unya, na ay kamunggay, na ay tanglad, na ay ahos, na ay sibuyas bumbay. Ay, sus ka na mga virus, mga bakteriya niya. Mag-iktin-iktin na inig-inom ni mo. Oh. Ah, muna ay buhato na to. Unya, inig ka buntag mag-exercise, inig-chat-chat na ganyan na to. Pasingot yung ka. Magpainit po kag-adlaw. Ayaw sige pasilong niya nga mura kag Dracula nga di ka ganahag init kaya di ka gusto nga mo ito. Alas 6:30 sa buntag, musidlak na ang adlaw. Ang mga bidlisyo sa adlaw mo gawas na sa ato ang kuan, sa atong nataran. Painit na yung ka. Kay kanang pagpainit sa adlaw, wala man ay vitamin. Ang muhatag og vitamin, mga higala, dili ang adlaw. Ang adlaw, gigamit lamang na siya nga activator. Kay ang vitamin D dili sa adlaw makuha, kundili makuha nato sa atong lawas. Kinsa may mo produce sa ato ang lawas og vitamin D? Ang atong cholesterol. O, ang atong cholesterol i-produce po na siya, i-manufactured po na siya sa atong atay. Dadoon din dos dugo nato og mainitan ka sa adlaw, katong cholesterol nga naa sa imong dugo mo activate, mo produce og vitamin D. Unya, kining vitamin D immune system booster sa na Engineer, no? Antioxidant sa na siya. Oh, di sag kadutlan ana og sakit-sakit kung sige kag painit sa adlaw. Bitaw nga ang init sa adlaw, doktor na sa ato ang lawas. Ang tubig, doktor sa atong lawas. Ang hangin, doktor sa atong lawas. Ang unsa pa? Ang mga natural nga mga pagkaon sumala ni Hippocrates nga ang imong gikaon himua nga tambal ug ang imong tambal himua ang pagkaon. Let your food be your medicine and your medicine be your food. Nasabtan? Oh, naana koy tips nga gihatag ninyo ha. Unya, magsigig inom og tubig. Ha, sigig inom tubig, di kita gamit ang water machine, mas powerful kaayo kung water machine ang imong kuhaan sa tubig, timanin ninyo. Kung walay kwarta, basta limpyo lang ang tubig, okay ra na siya. Basta limpyo lang, kanang walay hugaw sa tao, ug walay hugaw sa hayop or mga tubig nga kontaminado. Ayaw mong inom ana. So gamit yun mong triple water filter. Ah, gamitan na ninyong triple water filter kay muluwas na sa inyong pamilya. Ah, muluwas na ninyo. Dili na waldas kwarta. Kamugid, sigig yung maghuna-huna nga. Sayangas kwarta, ay palit kog water triple filter, wa man ako magamit. Gamitan na, noong samang ka. Maunay, makahatag ninyo kaluwasan na. Luwas sa panglawas ba? Dili sa kalag. Lahi, manang kaluwasan sa kalag. Kay, adto manang Ginoo na to, kuhaon. Ugma, at ang higyapon ninyo, samang higayon, samang takna ang atong programa. Og mag-discuss gihapon kita kabahin sa ato ang mga maayong panglawas o ginguman mga health tips nga akong i-share kaninyo. Kini inyo higala o kauban sa maayong panglawas o maingon kaninyong tanan. Go with God because God goes with you. Mas gipakusgan, mas gipalapdan,
maski paminawan sa kadaghanan. Ania ang alternatibong radio. DDYAR Shetta Size 5 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Katungod nimo nga masayod sa kahintang simong panglawas. May kahadlo ka ba o kabala ka tungod kay aduna kay balakian sa imong panglawas? Naglibog ka ba tungod sa kadaghang doktor o klinika nga imong gituulan apan way alibyo o kaayuhan ang imong sakit? Paminawa ang Skyscrapers Health Program. Matag buntag gikan alas 8 hangtod alas 12 sa udto. Kauban ang usa ka lisensyado og wellness consultant, Health Coach Eddie Mahilon. Good morning! Mayong buntag, maupay na aga, marajaw-karajaw nga kabuntagon. Buenos dias, amigos, amigas. Maadyong buntag kaninyong tanan sa naminaw ka na to diya sa Southern Leyte. Padayon ta sa atong diskusyon. Ano yun niya? Break tag ka diyot. Manayaw na punta kay kanang atong chacha music na to. Importante ba yan, ha? Moro ba na atong hisgutan para makatabang ang atong kolesterol, ang atong mga tambok sa lawas, ang atong mga hugaw sa lawas, manggawas sa atong lawas niya, makapalig-on po na sa atong baga ang chacha engineer. Kay muhang inig chacha ni mo engineer, makahanggab man ka og oxygen daghan kayo. Oh, bintaha ni mga dagko glungag sa ilong kay murag dagko kayo mahanggab ng hangin. Kaysa taas kag ilong gamay kay glutsanan sa hangin, wala nipis kayong imong oxygen maguhay niya mo nang ako pasalamat yung engineer nga dako-dako ni glungag ni akong ilong kay oxygen ba daghang kay tag makuha. Mao tingalis President Rodrigo Roa Duterte, taas-taas gyud gininhawa kay dako-dako sa glungag ang ilong ni Mr. President. Ha? Aske. Oh. Andam-andama inyong kagalingon. May buntag sa itong mga tigpaminawan sa diha sa northern part sa Cebu nga naminaw karon sa DYCM Bugo FM. Ilabi na sa itong mga dealers, mga members nato, mga loyal sa itong programa nga maminaw yung kanunay nato diha sa Medellin, diha sa Kwan, diha sa Kawit, diha sa Bugo City, Hagnaya, o sa tanang parte sa northern sa Diap Sugod Carmen na maingbuntang yung tanan. Marajaw karajaw sa mga tigpaminawan nato karon sa Surigao City nga naminaw sa akong programa pinagi sa DXSP 96.1 FM Surigao City. Kumusta ang ato ang adlaw? Live ko ninyo nga makauban hangtod alas 10 sa buntag. Unya kung ganahan mo nga maminaw pa sa akong programa, pwede mo muadto sa Facebook. Mag-live na ko. Alas 9 pa lang, mag-live na ko. Para continue sa inyong pagpaminaw gamit ang inyong mga cellphone, iPad o laptop. Okay? Ang akong cellphone number 0921-604-4155. 0921-604-4155. Okay. O sige. Mag-chatcha una ta. Unya, pagkahuman sa atong chatcha nga maoy ato ang itawag na to og national anthem diri sa atong programa. Mag-discuss ta og mga diferensyas panglawas na to kay health program ni. O, sa mga wa pa makailan ako, wellness consultant ko, wellness coach, and then at the same time, ambassador from American Anti-Cancer Institute. Unya, Doctor of Humanities po ko from Northwestern Christian University, Florida, USA. Dili ko medical doctor, so dili ko manghilabot sa mga trabaho sa medical doctor. Ang akong trabaho, being a wellness coach, mo guide ko ninyo, mo hatag og information, mo ra kana. Pero kung importante nga mo adto kag doktor, adto gyud sa doktor. Importante magpakonsulta sa doktor, magpakonsulta gyud kag doktor. Kung kinahanglan nga sundo nimo ang imong doktor, sunda gyud na, kay importante kay na, no? Ako tabang ra ni ako, may na lang basin kita matabang-tabangan ni akong programa. Sige, chatcha na ta para daghan tag mahimo rong adlaw.
mo atong mga therapeutic music. May mo ganing kang therapeutic music makahatag og kaayuhan sa lawas na to. Kaya ang exercise usa na sa pinaka-importante. No? Kung ang lugaw essential, essential po ning exercise engineer. Ha? Kaya kung walay exercise ang tao, walay pasingot, dili magamit ang imuhang sugar, dili magamit ang imong kolesterol, na maunay mo hatag na to og problema sa lawas. Kung ang kolesterol dili ni mo magamit engineer pinaagi sa pagpasingot, maghimo nag problema, maglabad imong ulo, malipong ka, maghuot imong dughan, sa pam, kapoy, bisag way trabaho, kapoy, ang trabaho niya kaon tulog, tanaw TV, kapoy man. Kapoy yun na. Kaya nga naman, wa man kay pasingot, pasingot. Pero kung ininghuman og chacha engineer, inom kag fiber cleanse, isa di pa ka mo chacha, inom po ka og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, yan, pasingot og mayo, ikid-ikid, bahalag ang imuhang sad-sad sa tiil, dili matiming sa chacha, ah, perting ilngiga. Yan, mga walking-walking, ana, walking exercise, lakaw-lakaw ba? Mabuntag, tuyok-tuyok sa balay, tuyok-tuyok Diaz Plaza, Daplins Dagat, tungas-tungas dito sa kaumahan, ana, samtang bugnaw pa ang palibot kay para makuha nimo ang negative ions. Kining negative ions nga makuha nimo sa mga dahon engineer sa priskong hangin, naani siya natural health benefits sa atong lawas. Kaya nga no, ang negative ions nga naa sa priskong hangin o sa nindot ng mga lugar, dili polluted, mupanormal ni siya sa imuhang kondisyon. Sama sa kung stressful ka, kaya bang kining negative ions, mauni siya imuhatag o pahapsay sa imuhang gibati, engineer, nga di ka makuhan o kahadlok. Pamitaw na ka na magsuroy-suroy ka sa garden. Naana siya therapeutic effect sa lawas na to. Kanang makakuha ni mo ng mga dahon-dahon niya. Murilis mo na siya ang dahon. Murilis o carbon, murilis o oxygen. Unya, ang atong carbon dioxide, kini mga waste air or stress na to, engineer, kanang atong kakapoy, kalapyo, mubalhin sa tanom. Adto sa na dito. Cycle ramang guning kinabuhi na to. Munang, doon ay mga environmentalist engineer that tree is life. Ang kahoy kinabuhi. Kada putol ni mong kahoy, engineer, daghan ang makalas na kinabuhi, anak. Kada putol ni mong kahoy. Muna importante, i-preserve gyud ang ato ang mga kakahoyan. Kay kinabuhi man na nato. Imagine ka, usa ka kahoy, pila ka kinabuhi ang mawala, anak. Muna ang pagtanom, kanunay og mga kahoy sa mga lugar, sa kabukiran, importante kay na, kay maumanay atong kinabuhi. Kung wa na gani tay kakahoyan, wa na tay mga gipananom, mga higala, ng mga kahoy, na, mga punuan sa kahoy, delikado kayo, kay inig ulan o mga uska oras, engineer, wa na, maglunop na ang ato ang, tanawa na rong panahon na to. Wa ba mo mahibulong nga ang atong panahon karon lahi na sa unang panahon. Muulan lang gani ron og mga 30 minutos, wa na. Nahimo ng beach resort ang ato ang palibot. Puno sa tubig. Tungod kay wala na may kahoy nga makadipinsa. Hutdon ng pamutol. Tanawa na ito mga kabukiran. Puro sagbot na lang ang nanurok, engineer. Wa na'y kahoy. Inig tugpa sa kusog kaayo nga ulan. Sa kabukiran, looy kayo ang naa sa lungsod, engineer. Maglangoy-langoy gyud sa lapok. Pamnay nahitabo karon, ha? Naay nahitabo ana didto sa Manila, unsay nahitabo? Di atop na lay nahibilin, engineer. Hurot. Di pa ni mao. Ug dili pa gani ta mahimong kuan kanang unsa na concern sa atong environment. Abot yung panahon nga ang atong lugar naa na ilawom sa tubig. Okay, ang atong produkto kining fiber cleanse.
usan isa atong gi-launch karon engineer tungod sa kanindot sa iyahang mga ingredients ani labi na sa atong mga dealers karon i-appeal ninyo pag share o pagpaambit ang atong fiber cleanse dili lang ang Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee kay ang Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee dako gyud di sig matabang sa atong panglawas unya naapagyud tay fiber cleanse kay kinahanglan tag doble nga proteksyon karong panahon na kinahanglan doble ang atong proteksyon gusto ta makasurvive sa pandemic kay kanang kwarta makit-an ra man na engineer. Pero ang kinabuhi nimo og dili ka andam karon panahon na og dili lig-on ang imong resistensya ang kinabuhi nato kausara dili ka kapalit sa pharmacy nga dai papalita ra gugug usa ka butilya nga kinabuhi niya aw siguro na ay mga binutilya nga makapabuhi engineer pero dili maghatag og kinabuhi lahi man ang makapabuhi og maghatag og kinabuhi. So para nako dili mahal ang ato ang Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee. Dili sad mahal ang atong fiber cleanse. Para nako investment ni sa ato ang lawas, ang pagpalit og Mount Zion water machine, ang pagpalit og triple water filter, ang pagpalit sa atong mga ubang mga produkto, dili na siya walda sa kwarta. Investment na siya. Investment nga dunay exponential growth nga in the future ugma damlag mamunga kining imong mga investment ug malikay ka sa naglain-laing mga balatian nga dili mahurot ug baligya ang imong yuta ang imong mga kabtangan kay nabe mga balatian mga higala nga hutdon ang imong yuta naay mga balatian nga hasta balay nimo maprinda mabaligya nimo ang imong mga hinaguan sulod sa pila ka tuig nimong pag-ugmad o paningkamot unya sa katapusan mahimong kawang lamang ang tanan tungod kay gikaon lang sa pagpatambal sa imuhang balatian nga perding grabiha apektado pa ang pamilya. Good morning coach, pwede ask unsa may health benefits anang magpabukal tagdahon sa mangga, salamat sa biyadong loon buhol ni. Daghan mo na siya health benefits. Ang uban mo ingon para diabetes. Dili naman ingon nga, dili mo na tambal para diabetes ang dahon sa mangga. Ug mo ingon ka, kalibanga ka, pwede ka pabukal og dahon sa mangga. Ug himuon na nimong tsaa ang dahon sa mangga, okay ra. Daghan mo na health benefits tungod sa mga minerals. Ang nakanindot, engineer, kay kining mga minerals, dili madaot. Unya, naanay say enzymes. Na ako'y tip ninyo, inig pabukal gani ninyo mga dahon, unahon sa ninyo pagpabukal ang tubig. Ayaw ninyo idungan ang tubig o ang dahon, unya, pabukalan. Kay para ma-preserve ang iyang mga enzymes. Kining mga enzymes nga naa sa mga dahon-dahon, nga dili makahilo. Okay, ang atong pabukalan ha, siguraduhan nga dili ka malanag, dili ka mahilo, kay basig mahilo ka pataka lang gag pabukal-pabukal og mga dahon diha. Pero para kanako, pareha ra na siyang nagpabukal kag dahon sa siko karabaw, dahon sa mangga, mauma-ora na dahon sa kamunggay, mauma-ora na ang naka lahi lang engineer kay ang kamunggay pwede man imong malanlan. Oh. Ang dahon sa sabana, babana o siko karabaw, di man imong makaon inig human imong pabukal. Unlike sa, by the way, kining abukado, pamilya ni siya sa mga utanon, engineer. Kanang iyang ugbos anang kuan, ni mga sprouts aning ugbos aning abukado, mauta na. Amo man gani ng utanon aning engineer ang kanang mautan mo ngayon na mo ni kung saan kahuya ha? Kanang naas bukid ba? Kanang bago? Kakaon na mo anang kahoy nga bago? Alam mo eh, kayo na siya engineer, mura na siya o guan, mura na siya o kanang mutlang. Basta alam eh. Ya, tunuan? Agoy. Mutang ang sili? Agoy. Basta kayo, tulo-tulo, kanyang singot ni mo. Ha?
Di yung kadutlan ng hilanat kayo saan, katulo mo yung singot ni mo. So, mabito na ang tao nga hingaon kay sili engineer. Ang hilanat, dili mo padayon. Unsa ako ma'am ni mo pag, unsa ako mapagpadayon sa hilanat nga kadakao ni mong sili, panington man ka. Di ba? Di ba, engineer? O panington ka, maulian ka? Kasuway ka na, engineer, ka ng panington ka? Di ba, imong paminaw, lami kayo imong paminaw? Usahay kapoy lang ka ng panington ka nga, lahi po nga mo hanggi. Gadaro baka karon liya sa Umanimus Camotes Island. Kapoy yun na. Pero ug panington ka, gana kay mohang lawas. Ha? Tinuod na kung ang tao ma-orient or kanang ma-educate, ma-edukar ta. Importante ang kuan karon, ang health karon, mapubre man ka o madato, patas tang tanan. Kung dili ka health conscious karong panahonan na makahanggab ka og virus, sigurado yun. Og dili ka ligon og resistensya, panamilit na lang sa tanan imong pamilya kay og di ka ka-survive, delikado kayo. Mao na para ka na ko, importante ang panglawas karon. Ang sakyanan, ang balay, makitaan na nato. Maningkamot lang, bisag napurdoy ka karong tuiga, engineer, na bankrupt ka sa negosyo, puno ka sa utang. 10 years from now, kung maningkamot ka, pwede ka mahimong billionaire. Okay, maminaw na ta o balitang kape, mga higala. Bilang Best Coffee Brand sa katatapos labang na Netizens Best Choice Awards 2018, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Personal na tinanggap ni Coach Eddie Mahilom ang prestigyosong award dahil sa responsable at phenomenal na paggamit ng internet para ipalaganap ang magandang epekto sa kalusugan ng kanyang kape. Narito ang balita. Kinilala bilang Best Coffee Brand sa katatapos lamang na Netizens Best Choice Awards 2018 ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee dahil sa dami ng views, likes and shares sa mga videos at mga posts nito sa social media. Gamit ang makabagong teknolohiya, ginamit ni Coach Eddie Mahilom ang social media, lalo na ang Facebook, sa pagpapalaganap ng magandang balita na hatid ng kanyang kape. Well, ang basis po dito, yung presence natin sa social media. No? Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay nakakuha ng popularity na mataas sa social media, especially in Facebook. So, maraming umabot na ng 1 million likes yung isang video natin sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Tapos yun ang nagbigay ng attention sa Netizens Best Choice Award na. At dahil dyan, international awards ang nakuha ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kahanay ng Coach Eddie Coffee sa mga nabigyan ng parangal ang ilan sa mga trending na opisyal ng bansa gaya nila Senator Cynthia Villar at Manila Mayor Isko Moreno. Gamit ang social media, mas madali na ngayon ang pagpapakalat ng impormasyon sa madla dahil karamihan sa mga tao ngayon ay may access dito. Palawak ng palawak or nag-increase ang ating market ngayon dahil yung good effect ng product ay talagang nandyan, yung may resulta. Hindi yung ordinaryong pag-inom lang na walang nangyayari. Ito talaga, every time na may bumibili, bumabalik at nagpapasalamat dahil maganda ang pakiramdam nila sa pag-inom ng ating produkto na Coach Eddie 10-in-1 Coffee. Umani naman ng positibong komento ang coffee drink mula sa mga attendees ng awards night na maswerteng nakatikim nito. Oo, masarap. Ano yung impression niyo, sir? Hindi, I tried it kasi nga maganda. Nung malaman ko may mangustin to. And talagang it's a green product, it's a health product. Kaya natuwa ako kasi ako hindi ako coffee drinker eh. Kasi ako all my life, talagang ako tea drinker lang. So I never tried coffee because I tried this one and it's working. Kaya nagulat ako, hindi sa acidic. Ang taunang Netizens Best Choice Award ay kumikilala sa tagumpay ng bawat individual at entrepreneur sa magpapalaganap ng programa at produkto gamit ang social media. Kinikilala rin ng award-giving body ang tama at responsabling paggamit ng internet para maging halimbawa sa lahat. Ang tagumpay ko, ang tagumpay namin ngayon na ito pangalawang award na natin ito ngayong taon 2019. Kasama kayo dito, lahat tayo dahil nag-uulat. Ito si MJ Mondihar, SM9 News.
Thank you, ka-partner MG. Minaw na dati testimony niya. Kising hala na to, ma'am? Juan, si Irina Raiday. Taga-diin ta? Lama Consolacion. Okay. Taon-taon naman mo nakapalit og Mount Zion, no? Oo, oh, anong tuig na Captain Cox. Okay. So, ang testimony ni mo, ang imong anak ni Sao na hubakon. Oo, oh, hubakon, yun siya, Cox. Nga kanang dilidang tagbuan nga to. Balik na sa amin ka ng doktor niya. Suspectila, ma. Ang kantidad ang magasto niya. Moto. Nakapati akong pares na gusto yung sa radyo ba? Oo. Oh. Isa ka na magpamina, gutaan na akot eh. Ano ganun, pare, pare, gis pang lawas ko? Oh? Yan ang naging mga bawal. Pero ikaw dong, ay naging pang sigtarang kuwara ng mga mantikaon, ganun-ganun mga dilata, konservative ba na? Oo, oh, oo. Oh, oh. Ana, susupak lagi siya usahay, te. Naanag, lagi yung mukha ang gid siya, ana. Oo. Oh. O sige, mag-antos, gigira na. Oo. Oh. Sumoto ka na ganun. Nadugay na ni sabot gud siya. Oh. Mura wala na gitan siya gihupa karon. Okay. Kung ubuhon mga ni siya, wala na gitong putas. So, di pare sa una nga. Oh, wala na gitong pare sa una nga. Kimi ka to put it. Ang mag-abot na niyang kwan. Ginuhawa niya, magsuka pa gid sa glaway. Mm. Moto niya kanang sa ako sa bahay nako. Oh. Sa akong bukton. Nga mamanhod, di ko ka to magabili. Mm. Mamanhod. Nawag pang gita na maabot na napakuha migmasin nga. Dinga kong pares ay, wala mong gitay katas. Nga ito sa liluan, kaya na ikuop, inozi ka rin coach, nga na ako na ikuop, nga mo, pinas, magpamimuro sa kadito. Pero misuro yung nga ito sa akong bilas, o kani, bilas, pag ato dito, gitagad ay minsa ka na ganing manager dito, nga ano na na, makapilo sa seminar. Muto ka na mong put up ta ng kantidara, ana, so ganing kamot yun may coach, nga, ano ganing magka-put up yun may ato. Muto, gi, pagkuha na sa manager na okay na, Mato rin nga rin niyo, puti na mong hihintay na kayo. Huwag may kayo bayo nga ka, nagaling mo sa nagdadak o ng losin. Nagdadak taxi yung bayo. Nagdadak taxi. Abot ko din lang po, tapos bawas ka. Hala, nagdadak taxi. Yung ana, alam mo din, yung ani na, di yung nga. Mato ko na akong pa. Yung mam sa ikarne nga bago tada, Domingo. Magkuha ang karne sa ipraso na mo ato. Ang patanaw ng mga silingan. Nagkatuhan mo ang tanaw niya, ang awit ng gawas mo nagsipon. Sus, mutong nakarindot tayo mo? Magkilang magibuat rung coach sa isda. Oo, ipasis sa iyong masin. Oo, nga. Kaya mga lamas, kailang pamatis. Among ibutang. Among ibutang anak. Mga tangtang ang mga hugaw. Oo, nga. Ako mo paris, mutambag sa uban nga. Nay, mo masikot. Kung wala ko may kailang masin, pwede na ko nagsuka o kasin. Ikuan. Kaya ganing, magibuat sa tao sa uban. Oo, kaya wala ko sila yung masin. Okay. Sa kwan ma'am, kining sa imong bana, musunod yung sustanan ang hindi. Sustanan ang mga pamahal, coach. Iyagin ang buhatong. Kaya mga alat-alata, gusag na aming ka ng masin. Asos, mabuhat yun na siya, ka ng mga dulaw. Kapalitin ko na si Mercado. Kaya yung sito ka ng kadabuntag. Napuka ba? Ana, iyagin ang buhatong. Imingi rin siya nga, ikalit ang lado. Ikalit ko ng lado, kaya ang uban, mingon ko nga ka na makakuha ko sa itong tinahe ba? Ano ganing sa paipir. Sa dili lagi, yung masikot, dili yun. Kaya gano'n, kung ano nga sa itong tuwang ulit ko, kung na yung mga gas-gas, makakubol. Oo. Oh. Ibuhat ginaan niya. You know, okay na ron. Oo, niya ka na. Sa ako sa maguwang sa, sawas kong maguwang ba, nang gisa't sa kabago daw sa una. Pag diyan ay tubig, kabuwa na gisa, hugaw. Oo. Oh. Niya karon, okay na siya kung damundan si Kikprasit niya. Kanang naama siya ibang mga anak dito nga umagad. Mangita niya ikaligo sa bata. Wahan ko. Pag-ubrasa din na siya ngayon ipakaligo. Ako yeah. Karang magkaya ipras niyang ikuan. Nauliyan yun. Yang ika ng ligo sa bata. May ligo alin ba? So, so may kasulti ni mo sa mga kuan ron? Wala pa magkapalit og Mount Zion? Awa akong gawahan nila nga. Kaya na ganing maningkamot yung silag pa rin. Kasama ka rin naman kayo ka na ganing kuan. Promo. Promo. O karon sa nga ng party. Anniversary. Anniversary. Basig mo daog ka. Basig mo, timingan. Katong pag-anniversary sa ako, nakos katong December. Oh. Dito, mami ate. Oh. Uso lagi, ang tunga lagi na sayo sa ako. Ah. Sus, di paaya gina ko na. Sus, ang tunga lagi na sayo ko. Oh, susunod daog na ka. Basin pa, yung mga kong Paris nga, kanaganing, bisag na tayong masin, magsambal, ang yapunta. Correct, correct. Oh. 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 Sige, ma'am. Gusto naman ang imong pag-inom sa kape? O, kiragin tayo, coach, eh. Dealer naman ka, no? Kapila na ka nakapalit din, eh. Kapila na kapalit, ano? So, tag 10 boxes yun, kinapalit ni mo. So, katulo na, 30 ka box na. Ang upan, kayo mahalan lagi, coach. Pero ang upan na kasabot,
sa benepisyo. Oo, oh, nalagi sila ng tita. Mm. Sa akong asawa sa akong mag-uwang, mm. Si Dekring Linbar. Mm. Nasigpak ang anak ko, kaya sa pamakamuat doon, nahurot na akong kape. Mm. Nakukaroon na lang kayo, magdago ka o ba, nakukadumdum. Ikaw naman to dito, coach, kaya kanundum rin ko ato. Oo, oh, dili sa Bagoron, dili ka kadumdum. Oo, karo kamukari. Nga, katungingunin mo nga, kanang high blood nga, maghilap pirmi yan tiyan, karon. O karon, ganane. Yatake mo na siya. Hmm. Ang pag-abot niya, gikan sa ospital, among gitambagay mo nga ka ng suway ko naman yung kape. Hmm. Moto ni, suway siya ni. Nidaigit siya ko siya, ngayon siya sus. Naganing yung duta din ang kape yao nga, naganing. Kung hindi lagi kugutumon, ikaw siya kugutumon niya. Dugay siya puro siya makakaong magkarpon. Nahurap na sa laging niyang kape, sad. Hmm. Napiskay ang iyang paminaw. Karon, maka, kung ano siya, magsumbut-sumbut na. Dipit siya kalakaw. Oo ba? Sa una? Oo. Pagi kan sa ospital ko, sila gilapuan siya rin. Parang tayo, ako yung sa kape. Na yun yung matara sa yung asawa, pero sa akong bari lagi. Kaya naputol sa yung inom ba? So, dagan na dahil kang suki di ay? Wala na sa suki na. Oo. Ang upa na sa bukid, bukid lang sa liluan. Oo ba? Oo. Upa na nasing. Ako daw ba, paano yung susing anak, yung mamang suki. Oo. Duwa. Amay na kay, kusog na dahil imuhang kuan niya. Nagpalit pag yung kag stevia, by one take one, stevia. Mm. Akong pare, si, bukod mo na ako kanina na, kung nakay ka na ganing tuwada yung kwarta, sobra, palit yun ato. Oo. Oh, oh, oh. Oh. Ma, nagpalit ko. Mayo. Ya, usahay mo ha, kumusta may mong pag-inom sa kape, okay ra? Okay ra kayo, pero, ang usa taong ka, sasi, oh. Ang tabangan. Tabangan ako sa kumpares. Oh. Usahay ganyan kay, magdaginit lagi. Oo. Oh. Magdungan akong anak nga mag-eskwela, among kadulo. Bayino na mo. Oh. Isuwa na mo kanon. Oh, isuwa Diyos kanon? Oo. Oh. Diyos kanon. May isda ba ng pares? Kasi sige mga isda, isda. Oo. Oh. Kaya ganang, akong pares, kanagaling, purtikit siya nakabawal kay. Oh. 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 Ang isda siya, ang isda siya. Oo. Ang isda. Purtikit siya nakabawal ka na. Pero mga karne, puso kayo sa mudili anak ko to eh. Mm. Ang iya isda yun. So nakasunod na siya sa akong mga... Asus. Sulti. Pero mula kara siya. Mm. Yung man, ganyan yung oras nga magsugod na ito. Mm-hmm. Yung karang... Chacha. Chacha. Ano ako sa mga maninag ko? Maninag ko rin yung mga. Nalayang chacha. Ala, sige ma'am. Daga kayo salamat. Daga diin ka rin po ma'am. Ganito. Lama Konsolasyon. Lama Konsolasyon. Apelido? Dayday. Dayday. Rina. Rina. Oh. Okay, tagala. Pila edad ni mo ron? Ano na, 51 na. 51 na, okay. Sige, Mama Rina Dayday. Thank you kayo and God bless you. Okay, o sa atong pagpadayon, sa ato ang programa. So, karon atong nakita sa iyahang pagsigigamit, naulian siya. Daghamang kayo mga testimony about ning water machine. Ang nakanindot sa atong water machine, kay pwede nato ni siyang gamiton nga pang disinfect sa ato ang kwarto, sa sakyanan, sa opisina. Requirement karon sa mga LGUs o sa mga kuan nato mga sa gobyerno nato nga ang tanan nga mga restaurants, mga air condition nga mga opisina kinahanglan yun og air purifier. So kining water machine nato air purifier po ni siya. Air purifier ang iyahang effect. So again, purifier meaning mulimpyo sa hangin. Ang water machine na to, mulimpyo siya sa hangin, no? Sa atong opisina, sa sakyanan, o gingoman sa atong sala, sa atong balay. Muna, importante kayo na ang water machine. Kinahanglan na agyo na siya pirmi ka ng mapanimahuan gina ninyo ang baho, ana. Kaya kung dili mo makatimaho sa baho, kung sa ganito ang symptoms, ana, kung dili nagkakatimaho sa baho, na kay symptoms of infection sa coronavirus. Muna pasalamat mo nga naa pa mo'y matimahuan. Okay? Kay kung wala na kay sense of smell, sigurado na anay infection. Pero maka-survive lang magyapon na. So, again, importante kayo ang water machine nato karong panahon sa pandemic. Kay kini siya air purifier, water purifier, unya cleanser po ni siya sa mga utanon, mga mo-disinfect sa mga utanon, mo-disinfect sa mga prutas, mo-disinfect sa karne, mo-disinfect sa isda,
unya ang tubig, pwede po ninyo himuong hand sanitizer. Pwede ninyo ni ilimpyo sa inyong CR, dili kayo mubaho ang inyong CR, unya CR or toilet mo na siya, kasilyas. Nya maayo pod nga ikuani mo, idilig no, ibisbis ang tubig nga giprocess gigan sa water machine because of the presence of supercharged oxygen. Kusog mamulak ang inyong mga tanom. Healthy ang inyong mga tanom. Dili dugukon kayong mga mananap kung kamo na ay mga tanom-tanom, sulayin na ninyo gamit ang water machine. Nagani tay nakapalit og water machine asay poultry. So karon ang iyang mga piso basta mamuhi sila kada adlaw na gani mga kanang mga matay. Oh, karon ang tubig nga ilang gipainom sa ilang mga piso gikan sa giprocess sa water machine. Wa nay kuan, wa nay mortality, wala nay nangamatay sa ilang piso. Isa pa salamat yun mianing water machine cause daghan naggamit oy. Napuntoy kanang iyahang iro ba. Ha, kamatyo nun, luya na kuno kayo. Iyahang gipainom sa tubig gikan sa water machine. Pagkabuntag, perdi ng ambak-ambak sa iro, lipaya hinonia siya, abin akong mamatay ng akong pinanggang iro. So, pag gipainom na ako sa tubig nga giprocess sa water machine, naulian, siyempre, nagay oxygen. So, kung ang tanom mo piskay, kana ganing mga laya, nga mga dahon-dahon sa vegetables, nga gikan sa ref, imo nang i-process o balik sa water machine, imo na siyang i-ionize, i-kuhani mo sa oxygen na kuhan, supercharged oxygen, ang mga dahon mabuhi, buskan o balik, kuhang ginanin mo tungod na siya sa oxygen presence. So kung ang mga dahon mapiskay o balik, kung saan pa ka ang atong mga body cells? Muna nga, ang water machine, importante kayo na. Di yung kumuingon nga, kanang palita lang na og naa kay budget, palita ginanin nyo, bisag wala mo'y budget, pangita yun mo pamaagi, kay naka-promo pa na siya karon. Avail mo anak, kamong mga taga Cebu City, kung wala mo'y cash na available, pwede mo mo gamit og credit card. Ganong sa Cebu City raman na ay credit card. Kaya diri sa Cebu City, medyo kwanta diri. Advance ang ato ang economy diri sa Cebu City compared sa other cities. Kaya ubang mga syudad, especially diha sa Mindanao, wala man kaayoy credit card ang mga tao. Pero naaman sa Davao City. Pero ang kusog mo gamit og credit card, ang mga taga Cebu City yun, muna nga nagbutang yun tao kining credit card terminal sa diri sa Cebu City aron daghan ang maka-avail sa ato ang water machine. Nagbutang bitaw ko kanang terminal sa credit card sa Davao, wala mang yun i-swipe. Iko wala ba yung mga credit card diri sa mga tao pas Davao kay giuli na lang nako, dako kay ko og kanang nabayran kay naaman toy monthly nga abang ang amo ang swiper sa credit card. Giuli na lang nako sa kumpanya kay wala may ini gamit og credit card. Siguro na ubang mga mo gamit og credit card pero dili pa mga listeners sa radio, mostly sa mga naminaw sa radio sa probinsya manggod, wala pa sila'y credit card kuan kanang transaction. Unlike diri sa Cebu City, mostly sa akong mga listeners na agyoy credit card. Ilang mga anak, kay nagtrabaho og kumpanya, gamit ang credit card niya. Wala tay swiper sa ubang lugar. So ang atong swiper naara diri sa Cebu City, so ang presensya nimo mao gyud importante. Kung panalitan mo, gamit mo og credit card, naagyod mo. Dili pwede nga number lang sa credit card. Akong pangayon, no, wala tay online payment. No? Akong pang... Osbon, wala pa tay online payment kay wala pa ko mo owner ana kay hasulan pa mi, wala pa mi mga wala pa koy IT expert nga maka-maintain sa atong website. Gani nagpabuhat kog website, da ay nag-purchase through PayPal, na ay nag-purchase through credit card, pero wala pa na ko gi owner kay kuan na sana ato ah, manual lang usa ni mura bag kaliwaan lang usa na nato ni atong kuan nato sitwasyon. Okay, Coach Ed, ask ko kanang water machine o miracle water machine, pareha na sila. Please reply, Coach. Lulit ni sa inayawan. Mahal-mahal ning miracle water machine. Moabot ni siya 300,000 ang presyo. Unya, kining water machine na to is 40,000 ang promo na to. So, daghang mamalit sa 40,000 compared sa 300,000. Kaya kining 300,000 nga machine, lifetime na maguni. Hangtod na sa
katapusan sa imong kinabuhi hangtod sa imong mga kaapu-apuhan, magamit ninyo ni nga machine. Pero kita natay giusab sa ato ang promo di ay kalimot ko. 45,000 na anay triple water filter. Importante man ang triple water filter sa mga gripo nato aron dili nato ma inom ang hugaw nga tubig, ang tubig nga naay lapok, ang tubig nga naay chlorine, ang tubig nga naay hugaw sa tao, ang tubig nga naay baho sa sabon. So tanan sa laon na siya dito sa triple water filter na to. Ya, limpyo na ang tubig. Ya, process ni mo's water machine. Ya, ang tubig, ang iyahang alkaline level is 8.02. Ya, imo na siyang i-spray sa imuhang table, trapuhan nimo para katong mga kagaw nga naa sa mga tables, chairs, mga mata ito sila. Ya, pwede po na nimo i-spray sa palibot ang bagong gi-process. Kay kanang mga lamok or naay galupad-lupad diha nga mga kagaw, mga matay po sila. Unya ang nakanindot na yatong water machine, kay pwede ninyo ni nga gamiton as air purifier. Sa atong panahon karon, di ta kahibalo nga pag-adto nato sa merkado, engineer, musulod ta og supermarket, musulod ta og mga opisina, musakay tag mga sakyanan, wala ta kahibalo nangapyot ang mga virus sa atong lawas. Ining uli nato sa atong balay, wa pud ta kahibalo nga nagbitbit tag mga virus. Mao na nga paspas ang pagpanakod sa Delta variant. Mao nay bag-ong taho sa kining kuan World Health Organization o ginguman sa NTF or LCAC in NTF LCAC o kining Department of Health nga kuan na gyud confirm nga ang Delta variant perti na gyung pagkatap sa tibuok Pilipinas. Kay tiaw mo na ni Antoniaging Adlaw, 22,000 plus ang na-infected. Unya kagahapon, medyo ni us-us, 13,000, pero taas gihapon na. Kumpara sa una sa pagsugod, nga tag-dusintos, 500 rang adlaw. Karong giyano-yano raman ang, kuan, ang numero sa gidaghanon. Unya ni hatag pagyutog update ang Department of Health, nga by middle of September ang pwedeng ma-infected sa or ma-infect sa Delta variant dili mo minus sa 50,000 per day. Sus, grabihan na. Unya, perti na puno as mga ospital. Kinahanglan nga kita mo aksyon yun ta kanunay. Aksyonan yun na ito ang atong kagaling. Paligunon yun na ito ang immune system. Maurag yun na ang atong dipinsag yun. No? Healthy diet. Inom permig tubig. Ayaw yung kalimot sa pag-inom permig tubig. At least 8 kabaso nga ito sa 12 kabaso. Mauna ang water machine na ito. Importante yun na engineer. Mas importante pa ni sa imuhang mga kahayupan. Mas important kay labaw pa ni sa Bulawan, kay musumpay ko ni sa kinabuhi, engineer. Kanang Bulawan, mawala raman na. Makita ra po kag Bulawan. Pero ang kinabuhi, ug mawala, di na ni mo pwedeng ibalik. Okay. Di naman ta makapadayon sa atong discussion, mga higala. Manamilit na lang ko kaninyong hinahinay. Nga karong adlawng Miyerkules, September 1, Bermant na, kita ang pinakataas kung selebrasyon sa tibuok kalibutan, ang Pilipinas, kay September pa lang, gisugat na ang Kapaskuhan. May ni, kay
ang ato ang mga kagulanan ug mga kabalaka mapulihan og kuan ba kanang kalipay nga bisag way kwarta, bisag daghan og mga problema, apay mga sakit-sakit, way trabaho. Basta naalantay kalipay kanunay. Okay, ug way klipay, maglisod pud tag kligo. Ug way kligo, wa say klipay. Nagpakatawa lang kung mga igala. Yay mo kalimot sa pag-inom mo Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee every day. Kay paligo na sa ato ang resistensya. Ha? Yeah, sa mga naminaw ka na to karon sa Surigao, sa 1 FM, Surigao City, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Marajaw Karajaw, Iton, Kabuntagon. Unya, karong alas 11, kung ganahan pa mo maminaw na ko, maglanog-lanog ta sa DYDM Maasin Southern Leyte. Kusog kay ng signal diya Surigao. Paminaw pud mo. Ya sa mga naminaw ka nako karon sa radyo Malbual ang dagway sa paraiso forever sikat yun is Tita Sandra yun, Idol Alex Paran. May buntag ni mo niya do, Idol. Oh, ya paminawa sab ninyo sunod nato nga programa kali lang tinagalog ni. Kuala na ito ni kanang adulan ng pangarisgaran ng pagpanagalog kay ang atong programa Luzon, Visayas, Mindanao. Nga madungog ko ninyo pinagi sa Light FM 98.9 sa Giholngan City. Nakusog po kayong signal diya southern part sa Cebu o sa ubang lugar sa Negros Oriental. Okay, huwag naman tayo kong oras mga igala ko manamilit kaninyong tanan ining adlaw ng Miyerkules nga perting kusugas ulan. Inom permitag tubig kay ang ubos sipon sos grabe kayo karon hurot-hurot mga tambal sa pharmacy sa ubos sipon hilanat og manamili taw kaninyo go with God because God goes with you. Stand by sa atong sunod nga mga programa sa nagkalain-laing istasyonan Luzon, Visayas ug Mindanao. Mas gipakusgan, mas gipalapda, mas gipaminawan sa kadaghanan. Ania ang alternatibong radio. DYAR Shetta Size 5 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Wastong kaalaman kung paano mapanatiling malusog ang ating pangangatawan. Mahalagang paalala kung ano ang dapat nating iwasan at dapat gawin upang mga sakit ay malunasan. Lahat niyan dito mapapakinggan sa isang oras na programang Skyscrapers Health Program. At ngayon, pakinggan natin ang lisensyadong wellness consultant, health coach, Eddie Mahilom. Wow! Naimbag nga malim sa mga kababayan nating Ilocano, buong Isabela City, Santiago City, at sa iba't ibang dako ng Luzon na nakikinig ngayong araw na ito. September 1, 2021. Thanks God! Alive, alert, awake, enthusiastic tayong lahat. Tuloy-tuloy ang ating programang pangkalusugan. Siyempre, makakasama po ninyo ako sa loob po ng isang oras dito sa ating programang tumatalakay sa mga natural na pamamaraan kung paano natin iligtas ang ating buhay laban sa mga karamdaman ngayon na lahat ng tao ay apektado itong COVID-19 at meron pang mga ibang mukha ng mga viruses na ito, ang Delta variant, meron pang Lambda variant, lahat na ng mga virus niyan andyan marami sa ating kapaligiran. At sa lahat ng ating mga kababayan naman na nakikinig sa pamamagitan po ng DXRD 711 Davao City, mabuhay po kayong lahat. Tuloy lang ang pagpapalakas ng ating immune system, ng ating resistensya, sapagkat ito po ang ating first line of defense against all types of viruses and other pathogens or mga harmful microorganism. Magandang araw po sa ating mga kababayang nakikinig ngayon sa pamamagitan po ng DYAR Sunshine Radio Cebu. At ito'y sumasambulat at pumapayagpag buong Visayas and Mindanao. Sa ating mga kababayan naman na nakikinig sa buong Bacolod City, Negros Occidental, sa pamamagitan po ng DYRL, Abian Radio, maayong adlaw sa inyong atanan.
lalo sa mga Gapalamati, Baladri Santon ng program. Oh, thank you gid sa inyo. And also, happy listening sa mga kababayan natin sa buong Negros Oriental na patuloy na naka-monitor at nakikinig. Ah, lakasan ninyo inyong mga radyo dahil pagkatapos kong magsalita ngayon ay susunod na po ang ating pambansang sayaw, ang cha-cha music natin. isa sa mga paraan yan upang yung ating cholesterol ay hindi tataas at mababawasan ang points ng ating cholesterol. At lalo na, itong ating cha-cha music ay nagpapagaan ng ating pakiramdam upang ang ating katawan ay makapag-produce ng tinatawag nating happy hormones. Alam nyo ba mga kababayan na ang happy hormones ay nagpapalakas ng ating mga selula? At kapag malakas ang ating mga selula, ay walang kapangyarihan ang mga iba't ibang mga karamdaman dyan sa ating sa lahat ng parte ng ating katawan. Maligayang pakikinig naman sa mga kababayan natin buong Bantayan Island, Madridihos at dyan po sa Daan Bantayan sa pamamagitan po ng radyo natin Bantayan, radyo natin Madridihos Bantayan Island. Maligayang pakikinig po sa inyo. Nawa po ay nasa maayos kayong kalagayan at malakas na pangangatawan at ang inyong kalusugan. Sa ating mga listeners naman sa buong Negros Oriental na nakikinig din ng Light FM Giholngan City 98.9, basta dunay light hayag kanunay ang atong life. Kaya tiisin nyo lang ha, na ang ating programa sa loob po ng isang oras ay Tagalog speaking tayo ngayon dahil ang ating programa ay buong Pilipinas. At ang ating mga kababayan sa Luzon at buong Santiago City, at ito sila ay maiintindihan din nila ang ating mga pinagsasabi dito sa ating programa. Okay, at sa mga late tuner o ngayon lang na nakabukas ng kanilang mga radio, ngayon lang nila napihit ang kanilang mga transistor radio, ako po ang inyong wellness coach, Ambassador from American Anti-Cancer Institute and Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA. Alright, cha-cha time na para po ay gumanda at gumaan ang ating pakiramdam ngayong araw na ito.
Alright, naimbag na, nga bigat. Naimbag nga malim, ha? Kada kayo amin. No? Naimbag nga malim kada kayo amin. Marunong na ako mag-Ilocano eh. Buenas dias, amigos, amigas. Buenas tardes, amigos, amigas. Marajaw-karajaw ito ng kabuntangon maupay na adlaw sa lahat ng ating mga kababayang nakikinig ngayon sa buong Albuera Leyte, dyan sa Isabel Leyte, Limasawa Island, Giwan Samar, at sa Tacloban City, at sa mga Gapalamati, Balazanon, Baladring, mga abian amigo, taladri sa atong program sa DYRL. Especially kay Tuto Chabi, gamonitor, gali siya karon. Again, happy wedding anniversary po sa inyong adwa ni Vivian, kagat Inday Vivian, kagay Nini Vivian, kagay Tuto Chabi. Happy wedding anniversary sa inyo. Siling ni Ma'am Terry, Coach, wedding anniversary man namon sa ngakon nga mister. basta happy wedding sa lahat ng mga nag-celebrate na kanilang wedding anniversary. Kaya thank you. At palagi kayong sumusuporta dito sa aking programa. Kung gusto nyo mag-text sa akin at meron kayong mga personal testimony, or meron kayong gustong mga topic na ipa-discuss ninyo or ating pag-uusapan, ay maaari po kayong mag-text sa akin sa 0921-604-4155. Paalala lang po sa lahat, or this is just a friendly reminder, I am not a medical doctor. Hindi po ako doktor sa medisina. Ang aking trabaho ay isang wellness coach. Kumbaga, isang guro sa mga natural na pamamaraan. Yan, para magiging malinaw po sa lahat. Pwede naman ninyo akong tawaging doktor dahil ako po ay binigyan ng tinatawag na honorary degree from Northwestern Christian University, Florida, USA as Doctor of Humanities or honoris causa. Kinilala po ako sa universidad doon sa Amerika dahil sa aking mga tagumpay sa buhay, ang aking mga achievements. Marami na po kasi tayong proof at ebidensya na hindi tayo hindi tayo nahuhuli sa mga tinatawag nating success sa buhay. Pero hindi ko ipinagmamayabang yan. Ang aking mga tagumpay sa buhay ay ginamit ko sa mabuting paraan upang ako po ay makapaglingkod sa ating mga kababayan buong Pilipinas, at hindi lang dito sa Pilipinas, kundi buong mundo. Ako po ay isang international motivator, international speaker, at ako po ay bumabiyahe sa iba't ibang bansa sa loob po ng 15 taon. Nasa iba't ibang bansa ako palagi. Kung wala lang siguro ang pandemya ngayon, nasa ibang bansa ako ngayon. Every month, 2 times a month or 3 times a month ay nasa ibang bansa ako. Lalo na ako po ay konektado sa American Anti-Cancer Institute at patuloy ang aming pag-aaral sa ibang bansa. No, ang aming ang pinaka head headquarters ng American Anti-Cancer Institute is ang nasa US. Tayo po ay iniimbitahan sa iba't ibang bansa upang magiging inspiration sa mga kapwa natin na nag-aaspire na magiging advocate ng natural sa buong mundo. So ako po ay isang representative ng Pilipinas sa 200 countries na miyembro ng organization na ito, na itong American Anti-Cancer Institute. Itong grupong ito ay
nagbibigay ng pag-asa sa mga cancer patient na meron pang chance na mabubuhay kahit nasa ano na tayo, tinatawag na brink of death, nasa dulo ng kamatayan. Wala namang imposible sa Panginoon, di ba? Naniniwala ba kayo doon na nothing is impossible with God? Everything's gonna be all right? Oh, kantahan nga natin sila, engineer, yung ano, yung paggising mo sa umaga, sasabihin mo, everything's gonna be all right, God. Thank you so much for my life. Isa sa pinasasalamatan ko, yung paggising mo sa umaga ay malakas ka, walang karamdaman at kahit na marami tayong problema. Ako, marami akong problema eh. Mga bayarin. Ang dami kong mga responsibilidad sa buhay. Ang dami kong mga utang, pero hindi ko yan pinapansin. Kasi sabi ko nga, habang may buhay, may utang tayo eh. Ang ating buhay, hindi ko naman sinasabi na utang natin sa Diyos ang ating buhay, kasi ang ating buhay ay isang gift, no? Biyaya mula sa Panginoon. Ayan, balikan natin yun, engineer. Pasabihin mo lang sa akin pag okay na, habang ako'y nagsasalita. Okay? So, sa araw pong ito, ay sinalubong natin ang September 1 ay umpisa na po ng bear month at marami ng mga kumikislap na mga tala sa ating kapaligiran. Parang kanta ni ano no, sino ba yung singer na yon? Si yung kumanta ng tala. Tala, tala. Sara Jeronimo. Yan. Uy. Kamakailan lang eh namatay si Mahal. Yung si sa kanyang totoong pangalan ay si Naomi Tesorero, yung isang komedyanteng celebrity na napaka-cute si Mahal. Namatay daw kahapon. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay gastro problem na sinakyan ng COVID. Yan ang mahirap eh. Kapag may kidney problem ka, kapag may heart disease ka, or meron kang cancer, or meron kang gastritis, or ano pa yung mga karamdaman mo, kapag yan ay sinabayan pa ni virus yan, mapapabilis yung ano mo eh, pag goodbye mo sa mundo. tandaan nyo yan, na kapag meron kang mga existing problem in your body, kailangan malakas ang ating resistensya. Lalo na yung mga nagda-dialysis na yan, na mga kababayan natin, kailangan malakas ang resistensya natin. Dahil pag ang virus ay umatake sa ating katawan, kapag hindi ka preparado, at hindi malakas ang resistensya mo, maaaring ikaw ay hindi mag-survive. Kaya maraming mga tao na namatay na may mga existing disease or diseases na sinakyan ng COVID-19, lalo na yung may mga tuberculosis, yung mga hikain, may asthma, may allergy. Nakakamatay ang allergy, ha? Kala nyo, allergy ay ordinaryong ano lang yan, kondisyon. Nakakamatay din yan pag hindi mo alam kung anong gagawin kapag inatake ka ng allergy. Kapag may liver problem ka or meron kang liver cirrhosis. Kung meron kang ano pa, yung mga pancreatitis, inflammation sa ano mo yan, pancreas. Meron kang splenomegaly. Yung spleen mo ay nag-expand or lumaki or nagkaroon ng inflammation. Meron kang high blood pressure, diabetes mellitus or DM, meron kang multiple sclerosis. Meron ka lahat ng mga existing na mga karamdaman, pag yan ay sinakyan ng virus, delikado talaga.
Yeah, ingat-ingat ha. O sige, pakinggan muna natin. Andiyan na, engineer. Ready na ba? Smile lang ha. Maging masayahin. Huwag maging malungkot. Kahit na naka-lockdown, kahit na naka-MSCQ, at iba pa. Maging masaya kahit naka-face mask. Kahit na naka-face shield. Give a smile. Smile with all the face masks and lockdowns, but we are not alone. Hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Kaya natin to. Laban lang. Like how to dress for video conferencing. Smile your blues away. Wave your hands and say everything's gotta be alright. Together we can make it. Hey, the sun still shines. Leave no one behind. We'll break through this just like before. There's so much more for Singapore. Smile your blues away. Wave your hands and say everything's gonna be alright. Together we can make it through each day. Smile your blues away. Everything's gonna be all right, mga kababayan. Kailangan lakasan lang natin ang ating pag-asa na matatagumpayan natin itong pandemic na ito. At kailangan meron tayong siyempre connection palagi sa Diyos, importante. Parang ano to eh, wake up call ito lahat ng mga tao. Kahit anong affiliation natin or anong paniniwala natin na itong pandemic ay merong advantage para sa atin na magiging tayo malapit sa Diyos. Ito ay isang panawagan na kailangan na magtiwala ka at maniwala ka sa Diyos. Huwag po tayong sa sarili natin tayo sobrang naniniwala pero sa Diyos hindi tayo naniniwala ng husto. Dapat sa Kanya tayo magtiwala. Hindi sa sarili lang natin. Siyempre, maniniwala naman tayo sa sarili natin na kaya ito. Kaya natin ito. Kaya nating labanan at mapagtagumpayan ang lahat ng mga problema at mga balakid sa ating buhay sa mga sandaling ito. Okay? So, magdadalawang taon na ang pandemic at magdadalawang taon na rin tayo na nakasuot ng face mask, social distancing, mga lockdown, mga MECQ, GCQ. Dalawang taon na rin tayo na magpapasko na, engineer. Welcome po sa Pasko.
Huwag niyong isipin yung mga pang-Noche Buena or pera. Kasi ang pera, darating yan eh. Importante, buhay na buhay tayo. No, yan ang pinakamagandang ano natin, magandang gift sa atin, no, sa mga panahon na ito, na hanggang ngayon buhay pa tayo. Oh, ang dami diyan eh na fully vaccinated na, naka ilang shot na sila, meron nga iba naka booster shot na sila. Pero ano? Walay pa rin, no? Pwede ka pa rin ma-infected. Sabi ng World Health Organization na hindi sila sang-ayon sa tinatawag na ano, sa yung bang tinatawag nilang bubble, ano, hindi bubble wrap. Na hindi sila sang-ayon doon sa hindi papapasukin ng mga supermarket ang walang bakuna. Kasi kahit na may bakuna ka or fully vaccinated ka, maaari ka pa rin makapitan or ma-infect ng virus. No? Or pwede ka rin magiging vehicle ng virus kahit na bakunado tayo. So, pero ang advantage sa nabakunahan ay kung kakapitan ka man ng infection na ito, hindi masyadong malala ang mararamdaman mo compared doon sa wala pang bakuna. Pero para sa akin, mabakunahan ka man o hindi, kung malakas ang immune system mo, magsusurvive ka. Hindi ka mamamatay. Noong First World War, yung unang ano, digmaan, dumating ang sakit na tuberculosis sa buong mundo. At noong mga panahon na yon, wala pang gamot na pwedeng magpagaling sa sakit na tuberculosis. Ang daming namatay na mga tao noon. Ngayon, meron ng gamot sa tuberculosis. Pero, nung dumating yan, nung nag-umpisa ang tuberculosis or TB, walang gamot. Mamamatay ka lang. Na walang kalaban-laban. Ganyan ka tindi ang sakit na ito. Parang coronavirus din sa panahong ito. Pero bakit hindi lahat ng tao namatay, engineer? May pag-aaral dyan eh. Bakit hindi lahat namatay nung dumating yung tuberculosis na sakit? Pinag-aralan nila na yung mga taong nag-survive nung mga panahon na yon, sa during the First World War or after the First World War, napag-alaman nila na yung mga nag-survive ay yun lamang ang malalakas ang kanilang immune system. Pag-uusapan natin ang immune system ngayon. Ha? Ito yung ating topic ngayong araw na ito. Pero bago natin tatalakayin ang kung ano ang immune system, kung ano yung kanyang mga functions, bakit meron tayong immune system? Yan, balitang kape muna tayo, engineer. Dahil ang Coach Jenny 10 and 1 Healthy Coffee ay nagpapalakas ng ating resistensya. Dalawang award-giving buddies ang nagbigay parangal sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee bago matapos ang year 2018 na kumikilala sa taglay na benepisyo ng kape. Personal naman na tinanggap ni Coach Eddie Mahilom ang mga awards. Narito ang report. Awards ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee bago matapos ang 2019 na kumikilala sa sarap at benepisyo na nasabing coffee brand. Katunayan, dalawang award-giving bodies ang nagbigay parangal sa Coach Eddie 10-in-1 Coffee na personal namang tinanggap ni Coach Eddie Mahilom. Binigyang pugay sa katatapos lamang na Elite Leadership Awards 2019 si Coach Ed, kung saan tinanggap dito ang Leadership Achievement in Health and Wellness Consultancy and premier antioxidant and healthy coffee brand. Ang awards night ay ginanap sa Soleil Resorts and Casino.
sikat na sikat ang ating produkto, no? Hindi naman sa pagmamayabang. Maraming mga tao ang nagpapasalamat at nasisiyahan sa lasa pa lang. Yung quality, yung efficacy, and then yung kanyang sarap talaga, yung taste ng ating coffee. Oh, yun ang pinaka-advantage natin. Ang sarap, ah. Ang sarap niya. And I heard it's also a slimming coffee because it has L-carnitine, and I love it. Coach Eddie Mahilom, congratulations. I love your story, and it continue to inspire a lot of other entrepreneurs to be like you. Congratulations, and it pays to be elite. The Buyer's Choice National Award for the number one premier in W10-in-1 coffee brand, Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Tinanghal naman bilang number one premier coffee brand ngayong taon ang Coach Eddie Coffee sa nagdaang Philippine Buyer's Choice 2019 na ginanap sa Sofitel Philippine Plaza. First and foremost, I would like to thank the Philippine Buyer's Choice Awards 2019 for recognizing us in the market. At malaking karangalan and opportunity po ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee na ngayong taon na ito ay sunod-sunod ng ating mga awards na natatanggap. At ito'y isang malaking marketing tools para sa lahat ng mga members, distributors, dealers nationwide at sa mga ano natin, mga centers, mga stockists natin na nagpo-promote ng ating produkto. Ang mga awards na ito na nakamit ng Coach Eddie 10-in-1 Coffee ay patunay lamang sa kalidad ng produkto at sa ginhawang dulot nito sa tao. We will give you the best quality of our product na hindi kayo magsasawang uminom araw-araw. Stay healthy every day. Nag-ulat ito si MJ Mondihar, SMNA News. Thank you, kapartner MG, sa Balitang Kape. Alam nyo, itong ating Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay pampalakas ng ating resistensya. Ito po ang ating pagkain para sa ating immune system. Okay, so ngayong araw na ito, ihanda po ninyo ang inyong sarili dahil ang isa sa mga topic natin, no, kung paano mag-function, magtrabaho ang immune system sa ating katawan. No, wala namang Tagalog sa immune system eh. Kung ano ang translation ng immune system in Tagalog language. Basta yung immune system natin, iyan na. E kung in layman's term naman, yung sa simpleng pagkaunawa ng ating immune system, ay parang ano ito natin eh, parang doktor sa loob ng ating katawan. No? Talagang in-establish to ng Diyos sa loob ng ating katawan, ang ating immune system, dahil ito ang ating 24/7 doctor inside our body. At bago natin ipagpapatuloy ang ating discussion about our immune system, happy 16th anniversary DYAR Sunshine Radio Cebu. Yan, happy 16th anniversary. Lalo na sa ating station manager, si Sir Jimry Busa, at sa mga kasamahan natin sa buong news team and sa technical team at sa lahat ng mga bumubuo ng DYAR ang SMNI nationwide. Yan, happy 16th anniversary po. Okay? Kasama na ako diyan dahil tayo po ay simulcast sa DWSI Santiago Isabela, DYAR Sunshine Radio Cebu at DXRD 711 Davao City. Okay. So, uulitin ko po ang ating immune system. It's like a 24-hour or 24/7 doctor inside our body. Sa simpleng pagkaunawa, yan ay parang depensa natin at parang ang illustration ko diyan, parang headquarters ng military sa isang lugar. Okay, our immune system is essential for our survival. Bakit importante ito ang ating immune system?
dahil kailangan siya para tayo mag-survive. Yan ang pinaka bottom line or the common denominator why we exist in this world. Bakit tayo hanggang ngayon buhay pa? Dahil yan sa immune system natin. Kahit ang mga scientist, ang mga dalubhasa, hanggang ngayon hindi pa nila maintindihan kung pag sumurrender na ang immune system ng isang tao, sigurado yan. Maraming sakit ang pwedeng kumapit sa atin. Katulad ng HIV or AIDS. Oh. Hanggang ngayon, wala pang gamot dyan. Hindi pa na-diskubrihan ang gamot sa karamdamang yan. Viral infection pa rin yan. No? Isang uri ng virus, ang AIDS. Oh. Ito pa, hanggang ngayon, wala pang gamot sa dengue. Merong mga balibalita na meron na daw malapit nang matapos ang kanilang pag-aaral na may gamot na para sa dengue. Lalo na itong COVID-19. Walang gamot. Pero pwede kang bakunahan. Pero wala pang specific na treatment or drug na pwedeng pumatay sa virus na ito. Ano pang sakit na walang gamot na hindi kayang gamutin ng mga dalubhasa? Itong ALS or sclerosis, amyotrophic lateral sclerosis, isa po itong kondisyon na kung saan ay mapaparalyze ang buong katawan mo. Buhay ka pero parang patay ka na. Kahit na yung pagbukas ng bibig mo, hindi mo kaya eh. Kahit na galawin mo ang mga daliri mo, hindi gagalaw kapag ikaw ay tinamaan ng sakit na ito. Ano pa ang mga sakit na walang specific na treatment? Kapag tumaas ang creatinine mo, pag nasira ang kidney mo, ang pinaka-option dyan para manumbalik ang lakas ng katawan mo ay kidney transplant. Kahit na itong itong mahirap pagalingin ang liver cirrhosis kapag natinamaan ka niyan. Liver cirrhosis is the hardening of our liver, na yung mga parte ng ating atay ay nasisira na or nasira na, na damage na. Kaya delikado din itong hepatitis. Ang hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C ay mga viral infection din ito. Hepa meaning liver in Greek word. Hepa meaning hepat or hepa. Ang ibig sabihin sa Griego na lingwahe ay atay. Kaya tinawag siyang hepa. Bakit merong titis or itis? Isa din yung Greek word, ang itis or itis, ang ibig sabihin yan, inflammation or damaged liver. So pag meron kang sakit na hepatitis, meaning na damaged ang atay mo. Yan ang ibig sabihin yan. Now you know. Okay? So again, our immune system is very important because this is essential for our survival. Kapag down ang ating immune system, bilang na lang ang ating araw. Kaya sa mga mahihinang immune system ngayong panahon na ito, sigurado yan. Isa ka sa mapapabilang sa mga i-cremate or mamamatay. Di mo kaya eh. Lalo na yung mga taong wala namang pakundangan sa kanilang lifestyle. Walang pahinga. Or walang knowledge about health.
walang time sa pag-invest ng oras para sa kanilang kalusugan. Naku, sigurado yan. Pero ganyan talaga ang buhay sa mundo. May matitigas ang prinsipyo ng isang tao. May mga tao naman na madaling tumanggap ng mga advices or mga suggestion, mga recommendation. Madaling sumunod. May mga taong madaling sumunod, kaya nakaka-survive sila. Pero yung mga taong talagang napakatigas at ayaw umintindi, ayaw tumanggap, ayaw makinig. Ngayon nga, habang nagsasalita ako, nakataas naman yung kanyang kanang kilay. Sabihin ako, sino ba yan? Sabi niya, hindi siya medical doctor, bakit nagsasalita siya ng ganyan? Totoo yan, hindi ako medical doctor. Isa akong wellness coach. Kaya nga, ang binabasa ko, galing naman ito sa mga medical mga write-ups or theory. Sa akin, inintindi ko lang. Para naman ito sa lahat. Wala namang bayad. Sinisingil ko ba kayo araw-araw sa inyong pakikinig ng aking programa? Wala akong kinuhang bayad sa inyo. Libre po ito. Sabi nga, sa mundong ito, wala nang libre. Pero sabihin ko na lang, napakaswerte po natin dahil meron tayong time na pag-aralan ang ating kalusugan, kung ano yung ang trabaho ng immune system. Let's continue. Without an immune system, our bodies would be open to attack from bacteria, viruses, parasites, and more. Kung wala ang immune system sa ating katawan, sa loob ng ating katawan, ang ating katawan ay bukas sa atake ng bakterya, viruses, parasites, at iba pang mga harmful microorganism. By the way, para po sa inyong kaalaman, ang ating skin, which is the largest organ in our body, is also our immune system. Immune system natin ang ating balat, ang ating skin, in Bisaya, Panit, Nato. Our respiratory system is also part of our immune system. Ang respiratory system or respiratory tract natin, yung dinadaanan ng hangin ngayon na nilalanghap mo, dyan dumadaan, papunta sa ating lungs or sa ating baga, yan part ng ating immune system. Kaya pag pumasok yung virus, yung bacteria, at dumaan doon sa ating respiratory system, automatic naglalabas ng mucus ang ating respiratory tract o respiratory system upang yung mga bacteria, mga virus, at iba pang mga harmful microorganism ay ilabas natin. Kaya normal lang na umubo. No, ang hindi normal na ubo kapag inabot na yan ng isang buwan o tatlong buwan, hindi na yan normal. Kaya nga, ang unang maapektuhan kapag inatake ka ng virus, yung respiratory system natin. Now, kung weak ang respiratory system mo, patay kang bata ka. Kaya maraming ino-oxygen ngayon. Maraming mga pasyente na naka-oxygen na. Kasi ang unang landing area ng virus pag na pumasok na ito sa katawan natin, respiratory system. Pero kung malakas ang respiratory system mo, yung mucus na pinoproduce ng ating respiratory system, yun ang mag-capture doon sa lahat ng mga organism at ilabas natin. Kaya nga, lumalabas yung plema natin. Kasi ang plema, maraming mikrobyo eh. Eh, wag kayo basta-basta dumahak ng dahak dyan kahit saan-saan. O, gapanupla ka mo bisan diinda. O, gapangluwa mo bisag asa. Kasi yung mga laway at plema na kahit saan nyo lang tinatapon, merong mga bakterya yan. Lalo na pag may tuberculosis ang isang tao. Tapos, kahit saan-saan dumadahak. Yan ay unhealthy. Okay?
ang ating colon system, ang ating bituka, parte ng ating immune system yan. Kaya pag malakas ang ating colon system, kayang-kaya nating labanan ang mga infeksyon na pumasok sa ating katawan. O, yung skin, yung ating respiratory system, ang ating colon system, which is part of our immune system. Another one is the lymph nodes. O, yung ating mga lymph nodes. Yung ating lymph. Nagpuproduce po ito ng mga antibodies or soldiers inside our body upang labanan ang mga infeksyon. Kaya tingnan mo, kapag may infeksyon or nilalagnat ka, mapapansin mo lumalabas yung mga ano ha, yung mga bukol-bukol sa ating dito sa ilalim ng ating kilikili or dito sa liig natin. Saan pa? Kuminsan dito sa baba ng ating jaw. Yan, lumalabas yung mga ano diyan, mga bukol. Yan ang ating mga lymph nodes. Ang ibig sabihin niyan, may infection na nakapasok. So ang gawain nila nito ng ating mga lymph nodes, magre-release sila ng mga antibodies upang labanan ang infection. Ano pa ang parte ng ating immune system na nagtatrabaho? Ang ating spleen. Ang ating spleen, kung titingnan ninyo sa anatomy, yung anatomy structure ng ating katawan, ang spleen natin ay nasa baba ng ating pancreas, malapit sa ating stomach. Diyan ang ating spleen. So, ang trabaho ng spleen, kaya niyang mag-manufacture ng red blood cells, kaya rin niyang mag-manufacture ng white blood cells, kaya rin niyang mag-manufacture ng mga antibodies. Kaya sila yung mga gwardiya sa ating katawan, ang ating skin na proteksyon natin sa ating katawan. Kasi kung walang balat ang katawan natin, nakabukas palagi sa mga harmful microorganism. Oh, yung ating respiratory system, colon system, pati na yung ating spleen. Yan, mga immune system natin yan. Okay? So, without this part of our immune system, our bodies would be open to attack from all types of bacteria, viruses, parasites, and more. It is our immune system that keeps us healthy as we drift through a sea of pathogens. So ang ating immune system, mga kababayan, ay siyang responsable bakit malakas ka pa hanggang ngayon. Ang iyong immune system na yan ang siyang responsable kung bakit hanggang ngayon hindi nananalo ang Delta variant sa loob ng katawan mo. Dahil sa immune system, buhay ka pa eh. Kaya nga napakaganda ng creation ng ating Diyos sa ating buhay. By the way, no, pasensya na sa mga nakikinig. Baka akalain nyo, isa akong pastor. I am not a pastor. I am not a minister or ano, believer ako ng kabutihan ng Diyos. So, hindi naman ako religious, pero naniniwala ako sa Diyos. Mas lalong lumalim pa ang aking koneksyon sa Diyos dahil, alam mo na, kailangan natin. Anytime, pwede tayong mawala sa mundo, dapat ready ka na. No? Kung mamatay ka bukas, ready ka na ba? O, yan ang tanong. Engineer, ready ka na ba kung bukas wala ka na? Ha? Ayaw sa goods. Wag mo na.
Marami pa akong dapat gagawin. Pero para sa akin, every day is a great blessing from God na tayo po ay buhay pa. Alisin na natin yung puro reklamo. Pangit yan. Puro reklamo sa buhay. Ay, nagpapabigat yan ang ating paglipad. Hindi tayo makakalipad ng husto kapag marami tayong bit-bit at marami tayong pasan na mga ano sa buhay. Mga reklamo, mga depression, ano pa dyan. Kaya nga, naalala ko yung pelikula ni Sharon Cuneta. Pasan ko ang daigdig. Puro kahirapan ang buong pelikula na yan. Okay, so ulitin ko. Ang responsable kung bakit buhay pa tayo, malakas ka pa, dahil yan sa immune system mo na kaya niyang, sagupain, harangin, kaya niyang labanan ang dagat ng mga COVID-19. Alam mo, parang ano to eh, tidal wave ang COVID-19 eh. Pero kaya niyang i-resist ang daloy ng virus na ito sa ating buong buhay o sa pamilya natin. Grabe. Ganun makapangyarihan ang immune system. Nilagay talaga ng Diyos yan sa loob ng ating katawan upang bantayan tayo. Kasi kung failure na ang colon system mo, patay kang bata ka. Paano yan? Hindi mo na mailabas ang dumi mo. Pag hindi mo na mailabas ang dumi mo, patay kang bata ka. At kapag ang iyong respiratory system ay nag-bug down na or failure na, wala na. Eh, pasalamat ka. Hanggang ngayon, nakahinga ka pa. Yung oxygen na tinatanggap mo ngayon, wala pang bayad. Nakikita ko dyan sa mga pharmacy na nagtitinda ng mga oxygen tank. Naku, yung mga sasakyan nakapila, ang dami, nakahazard. Araw-araw, dumadaan po ako sa mga emergency room at mga hospitals. Tinitingnan ko rin kung ano ang mga pangyayari. At dumadaan ako sa mga pharmacy. Ang daming mga bumibili ng tangke ng oxygen. Sabi ko nga sa misis ko, napakabuti talaga ng Diyos sa atin. Isipin mo yan. Nakahinga tayo ng maayos. Samantala itong mga nakapila, naka-line up dito, naghihirap sa pagkuha ng oxygen kasi failure na ang kanilang respiratory system. No? Hindi na natin ito matatapos. Gusto ko pa sanang pag-usapan. Bukas, ipagpapatuloy natin. Hanggang sa matapos natin itong trabaho ng immune system. Dito tayo iikot ng iikot sa ating usapang immune system. Siyempre, isa sa mga sikreto ko, engineer, kung bakit ang aking immune system ay napakalakas, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Hindi yan gamot. This is not used for treatment or to treat any types of diseases, but this is a supplementation for our immune system. At saka itong fiber cleanse juice, huwag niyong kalimutan ha, na uminom ng tubig every hour. Kung maganda, isang basong tubig, mas maganda yung lukewarm water or maligam-gam na tubig, mas okay yan. At saka mag-steam inhalation din kayo 2 times a day para yung katawan nyo ay lalakas. Ang purpose ng steam inhalation, para mag-open ng maayos ang ating respiratory tract or respiratory system. At alam nyo ba, ang steam inhalation, nagpapalakas ng ating mga antibodies at saka mga soldiers inside our body. At lalo na yung ating white blood cells, which is our soldiers inside our body. Wala na po tayong oras, mga kababayan. Bukas,
dito po sa ating programa, samahan nyo ulit ako. At ako po'y magpapaalam na ang lahat ng mga nakikinig buong Visayas and Mindanao, go with God because God goes with you, and strengthen your immune system every day in order for us to survive this pandemic. Coach Eddie, 10-in-1 healthy coffee. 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 Kaya mag-Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Para araw-araw ikaw ay healthy. Green tea, carnitine, stevia, mangosteen. Green coffee, green barley, robusta, collagen. Psyllium has at non-dairy cream. Yan ang 10 sekreto ni Coach Eddie. Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Basta 10-in-1 healthy coffee, Coach Eddie. Happy Wednesday ka natong tanan. Ining unang adlaw sa September 2021. Inahanglan nga ang pundasyon sa bulan atog yung lig-unon. Importante ang unang adlaw kay maumani ang pundasyon sa tibuok bulan sa September. So, para nindot maayo ang imong September, magsugod tag mga maayo pudrong adlawa. No, dili ta magsigig sapot-sapot. Dili ta magsigig huna-huna sa mga problema. Likay nga dili ka magsigig sulti og mga pamalikas diha sa imong mga kauban sa balay ron. Kay unang adlaw ron ayaw sugdi og dimalas ang imong bulan. Muna bantayin yun, ha. Bantayin yun ninyo ang unang adlaw sa semana, unang adlaw sa bulan, kay mauna siya ay pundasyon sa tibuok na itong panahon sa bulan sa September. So kinahanglan, atong pugso ng atong kagalingon, engineer, nga dili ta mag-guol-guol. Kinahanglan, pugso na ito atong kagalingon, nga magmalipayon ta, bahalag dagang problema. Pasag din ang problema nga magproblema sa yung kagalingong problema, kaya ang problema, problema namang yun na gikan pa sa una. Oh. Di kaangay nga matandog sa problema. Kaya ang problema, problema naman yun na. Bisa kung saan ni mong problema, problema gina siya, hangtod sa hangtod. Nasubstan ninyo? O nga, tuloy-tuloy lang ta. Dili ta angay nga mabalaka o mahadlok ng mga matay ta. Tungod ni ining mga panahon garon nga pinakahilan kayo kayo. Pero abi ninyo, basta ligon lang kag-resistensya, mauni atong gidiska sa tinagalog kaganiya. Nga basta ligon lang gani kag resistensya, ang imong immune system normal perme. Wa kay angay kahadlukan, bisan pag kapyutan ka og tanang klases virus, unya ang imong lawas nimo perting ligona,
pikatan rara nila. Nagingon na ako, kung ligon ang imuhang baga, ligon ang imong respiratory system, ligon ang limpyo kaayo ang imuhang colon system, ang imong tinae, kay sige kag inom og tubig, inom og fiber cleanse, inom og consilitin in one healthy coffee, basta ligon gani ka og tinae, engineer, di yun na kapurma ng mga infeksyon sa lawas na ito. Nagtimanin ninyo, unya kanang atong panit, kay immune system ang puna nato, engineer, ang atong panit, mao man ni ang naghatag nato og panalipod kung sulod ang mga bakterya, kagaw o gubang pa. Unya kay nag-flux probiotic soap man ta. Kay ka ng flux probiotic soap, paligoon mo na sa atong panit na to. Oh. Asa man siya muposisyon ang virus? Oh. Mamatay lang siguro tayo, engineer, kung pabaya lang yung ka. Huwag yung kay gibuhat ba? Oh. Muna ka mo, bulahan yun mo sa mga babae nga tanan. Nga naminaw. Bulahan mo sa mga lalaki nga tanan. Nga naminaw niya akong programa. Kay, tiyaw mo na og di ka kamao mo dala sa imong panglawas garon magdugang-dugang kag linya dito sa ospital, ha? Magdugang-dugang kag linya dito sa namaligyang tangke sa oxygen. Ha? Magdugang-dugang kas mga masakiton ron nga di na maatiman. Sulay ikon og pa-admit ron og maatiman ba kadayon pagkadaghan sa proseso. Na maganitoy mga nakay na gani siya, engineer, nigawas na ang ulo sa bata sa iyahang puwerta. Wa pagihapon giatiman sa mga doktor kay kinahanglan muagi pa og swab test. Tihaw mo na. Ang nahita mo, engineer, ang iyang bana na lang ang nagpaanak niya didus gawas sa kuan. Emergency room. Kedi mao magyud na ang protocols nga kinahanglan kung ma-admit kag ospital i-undergo sa kag swab test. Ayaw mo diri-diritso sa ospital nga wa kay PCR or swab test nga gihimo. Mao na siya requirement before ka isuod sa ospital. Kay og pasyente ka nga nagbitbit og virus, engineer, unya ibutang nga sa mga ward sa mga masakiton nito, manakod kag maayo nito, mga matay na inunta ng mga pasyente noon. Ah. Nasabta ninyo? Unang ayaw yun mo pagpasakit-sakit rong panahon na. Ha? Ayaw yun na ninyo i-post Facebook nga feeling sick or feeling down kay mababaan ba? Kanabang sus gino, ayaw yun taon, ha? Speak positive karong dili positive sa virus, ha? Kundi positibo sa atong panglantaw sa kinabuhi, dili ta maghuna-huna o sigig problema ron. Di ta magsigig huna-huna sa mga kalagot, mga kuha na ito. Kay kinibitang stressful kay ta sa atong silingan nga badlungon kayo, engineer. Naman kayong mga silingan nga himantayon niya. Mas stress ka sa imong silingan nga himantayon, sa silingan ni mong hilabdanon. Mas stress ka, ayaw na nakaayaw siya pansina. Wa biya ko magpaigo-igo, wa biya ko mangigo, ha? Ayaw mong kasuko na ako. Kung naigo, manguga, bato-bato sa langit. Ang maigo, ah, mag-usab na. Sige, chat-chao sa ta, engineer. Nahurot din ang oras na ito. Sa tanang mga naminaw na ito, karoon, Tibok Dumaguete, sa DYMD Energy FM, DYDM, Maasin Southern Leyte, Light FM 98.9, Giholngan City, Negros Oriental, Radio natin, Balamban, Cebu, o dinhi nagpanukad sa DYAR Sunshine Radio Cebu, o inguman, madung babati usab sa Shine Radio Toledo City. Happy happy birthday di ay ni Ma'am Jima Tarungoy nga nag-birthday karon og sa Agribit Supply, Agribit Moalboal si Winwin Oben. Birthday po di ay nila ron. Maayong pagpaminaw diha sa SGN Pharmacy Moalboal Cebu nga perti daghanang gamonitor nato karon sa Tibok Moalboal. Happy happy birthday ninyong tanan and happy happy Wednesday. Happy happy day and Merry Merry Christmas and a Happy New Year. Ha!
Alright, yeah, mao na ang atong cha-cha music. Kay daghan bagay tagimoon niya kay unang adlaw manun engineer para mugaan-gaan ang atong paminaw sa lawas kay makadungog ta og Christmas song or kanta nga nagkuan na sa Pasko, nagsugat na. Murang atong paminaw ma mugaan-gaan ba bisag daghan tag problema. Naay uban ron ga hinuktok in town kay walay ikabayad sa mga bayron nun. Nanampiling sa lantay kay walay malungag rong mga orasa. Nagsigig tikungkong dito suod sa kwarto kay ipanghilantan. Unya, nagsaguysoy ang mga ubo. Daghang kay kasinatian rong ang atong mga katawhan sa tibuok Pilipinas. Ug tibuok kalibutan. Dili ra man kita ang naingon ani ba tibuok kalibutan. Una nga ya sige ta og ganang panuktok o sige ta og ganang sige tag sunggal sa gobyerno, dili ra man kita ang ala kanang naapektuhan karon sa pandemic. Tibuok kalibutan man ang nagmasakiton. Mas grabe pa man gani sa Italy kay perti naghanan nga matay, sa Amerika perti naghanan nga matay. Bulahan pa man ganit na diri sa Pilipinas kay daghan tuod ang na-infected pero gamay ra ang nangamatay. Nya dito sa ubang mga nasod, grabe man dito sa India, gipang sunog na gud nila. Nya kanang India high-tech na bayan, wa ba mo kay balo nga kanang mga paracetamol na to nga gipang palit sa mga pharmacy, tanan nga mga tambal nga mga generic made in India na tanan. Sila gud ang ngilngig kayo muhimog tambal engineer ang India. Naagod nila diha ang mga tanang klase nga mga tablitas ug mga kapsula naa sa India. Pero nakaya ba nila nga kuanon i-handle ang coronavirus dito? Ay, guba ang ilang health system ay collapse. Tiaw mo na gipangsunog na lang ng mga tao, gipaanod na lang sa sapa. Di na makaya engineer. Muna nga, why may lucky aning pandemic? Oy, kay, di man guni basta-basta. Good. Usarag yun ang akong kuanan eh. Realization aning pandemic. Maurag yun ang gahom sa Ginoo. Gahom ragyo sa Ginoo ang makahuman ani tanan. Plus, ang gitawag na to nga kooperasyon sa tao. No? Ang imuhang pagsalig sa Ginoo o ang imong kooperasyon. Kay og di pug kamo cooperate mayon ka anabitay Ginoo siya na bahala sa tanan. Unya di pug di abusado gyapon ka sa imong panglawas. Di gyapon ta mutuo sa mga balaod na why mahitabo nga kaayuhan. Sige. Ato sa sugaton og kanang Christmas song ang atong unang adlaw engineer. Mao ni siya responsable nganong excited na kayo ta sa September ini si Jose Marichan. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two, anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we will always remember, watching busy shoppers rushing about in the December, sparking lights all over town, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true.
And my wish is that you would let me spend my whole life with you. Jose Marichan, the father of Filipino Christmas song. At least karong month of September 1, month of September, ato nang mapagaan-gaan ang atong gibati. Okay, kinibitong kwanta, hago kayo ang atong hunahuna, hago ang atong pagbati. Ang atong lawas mo pagawas og poisonous chemicals nga gitawag natong cortisol. O kining cortisol nga naa sa atong dugo, mauni siya ay mo damage sa ato ang mga selula sa lawas, magkasakit-sakita. Una nga dili maayo magsige guol-guol. Dili maayo magsige og huna-huna og mga kasakit kinabuhi. No? Kaya yung magsige taguna-huna ang mga kagulanan, hadlok ta mga matay ta, wanak, end of the world na baghani. No? Sige tag-monitor sa mga nangamatay kada adlaw, niya, murag, nangurog na ta ni hala kadelikado na ni mga matay ayaw na siya panumbalinga kay ang kalibutan normal gina nga mag-usab-usab basta importante kita andam og tagana lang ta nga ug unsay kuan panahon na nato panahon na gyud nato kay naa mi gyud tawo nga bisag na disgrasya engineer na natangtang na ang kuan ang liog sa lawas nauli pagyapon. Kay dili pa niya panahon. Og panahon na yun nato. Bisan pa og molikay tas kamatayon, kung panahon na nimo, panahon na gina nato. Nga pasalamatan na yun nato ung ang Ginoo nga naabot pa tarong adlaw. Niya pa ta healthy ta, wala ta gi oxygen, wala ta magtinga, simba ko lang, wala ta mag sigig pingit sa kasakit nga di ta katulog kada adlaw. Ya, bisag ang ato ang gihigop-higop kamong pinabukalang kamunggay ay kamaayo ana oy. No dili na ta magsigig pangandoy pa og mga lami nga mga pagkaon nga madato tag maayo. Ang ato lang nga makasurvive lang ta kada adlaw. Mao na importante. Oh, ugway trabaho. Ala sige paningkamot, maningkay sikay di ta magtinapulan. Pananom diha og mga lagutmon, pananom diag sili. Oh, mahal kay kilo sa sili ron, 400 man siguro or 500 ang kilo sa sili ron. Oh, tiaw mo na. Mahal kang kilos luy ah. Mahal kang kilo ron sa sibuyas dahunan. Mahal kayo ang sustanan ng mga utanon karon perting mahala kay kahibalo naman ang mga tao karon nga paligunon makapaligoon man sa atong resistensya ang mga nat, mga gulay-gulay o mga prutas niya. Mo na atong buhaton mananom ta kay naamon tay yuta bisag gamay ra atong yuta pero og ato nang tikaron maghinay-hinay tagpananom diha. O, di yun ta magutman.
bisan pag magkaguliyang ang tibuok kalibutan, kaya dito sa ubang mga nasod, o wala sila'y parehaan ng Singapore, ha? Wala ni sila'y katamnan ni ang Singapore, wala ni sila'y kahumayan, wala'y kamaisan, wala sila'y pigiri. Ang Singapore nagsaligra na sa India. Ang Singapore nagsaligra sa Malaysia. Ang Singapore nagsaligra sa Pilipinas. Kung unsay ilahang mapalit ng mga pagkaon, wala na sila'y plantation. Kung sirhan sa India, sirhan sa Malaysia, ang supply, patay ta na taga Singapore. Kaya wala man na sila'y katamnan dito. Naa sila'y yuta, pero dili man ilaha. Tanan nga mga taga Singapore, ako dugay ko Singapore, dili ko ignorante. Tanan nga namuyo sa Singapore, walay katungod sa ilahang yuta o sa ilahang gipuy-an. Puro gobyerno ang tag-iya. Gatuo mo, dato kayo ang Singapore, iba? Dato kayo. Pero perte daghan ang pobre po dito eh. Mingong kag halos dili po kakaon ang mga tao nito Singapore. Kay perte mahalas palalito nito. Sus, muanto gani kong Singapore mga higala. Sa usa ka adlaw na ko nga gasto sa Singapore, bisan tuod, ginagmay ra na ang magasto ni mo, dollar baya. Ang akong magasto sa Singapore, gamay ra ng 5,000 ang adlaw. Kay ang plite sa train, mahal, $1 kapin ang kada, kuwara na, kada station. Uy, musakay pa ka, mukaon pa ka, usay, mag-taxi ko, kay di man ko katuod sa mga lugar, mag-taxi ko. Ang mabayaran na ko sa taxi, kinaaman sa $35. $35 is equivalent to 1,000 pesos na. O tiyaw mo na, musakay kag taxi, uskalibo. Unya, mga pipa ko og ka ng coffee shop, labi na kong Starbucks ang atong kapikap imnan dito. Mahal man po, tag $5 ang usa ka kuan. Oh, $5, $10, sus, dollar tanan. Basta kay sa usa ka semana na ko, nga puyo dito sa Singapore, basta mo adto ko, gamay ra na ako magasto nga 1 week na ko, ha? Mga 50,000 nga do sa 70,000 ang akong budget, ana. Every week. Inana ka, niya, mahal pag yung kayo akong abangan sa akong ipuyaan dito. Ito yung mahal, ha? Muna, ang mga taga Singapore, mingon nga, kamo mga Pilipino nga nanarbaho rin Singapore, no? Yahay kayo mo. Kaya ang inyong kwarta, inyong ipadala sa Pilipinas, pila may equivalent karon sa $1. 33 pesos to 34 pesos per $1. So, ug magpadala ang mga Pinoy ug dollar rin sa Pilipinas, mo times 34 ang value. Yeah, kaya dito Singapore, muna dito Singapore, bisag 5 centimos, dili gani ka mo sukli engineer, kasab-an ka dito. Importante ang kada sentimos dito Singapore. Ingon anak. Ikop sus di ko mo nang ang mga Singaporean nang laya sa Singapore kay di nila kaya. Unya kanang ilang one child policy dito. Lisod kayo mo buhi og anak dito sa Singapore kay perti mahala sa eskwelahan. Tiyaw mo na huwag magpa-eskwila ka dito o bata engineer sa eskwilahan sa Singapore, gamay ra ng 200,000 ang tuig or per semester. Oh. Na ay mga Singaporean dito nga mo income o tag 4,000 to $5,000, mura ra po na sa sweldo diri sa ato nga tag 10,000, 5,000 ang bulan. Kay dollar man ang gasto dito. Maupo sa Amerika. Muna ka ng mga Amerikano, mga Canadian, mga taga-Europe, mga taga-Singapore, ganahan na sila mupuyo sa Pilipinas. Kay ang 1 million dito sa Amerika, inigabot din sa Pilipinas, mahimo mang 44 million. Oh, be. So, ang 1 million nimo sa Amerika, pila ra ka bulan, hurot na dito. Ha? Hurot na ang, nya, karon kay ang dollar karon sa Amerika, niabot na mag 49, ni 50, mga nito ni aging adlaw, susaya-haya. Abi ni mo nindot kay ning dollar, ma'am. Pagpalit og dollar, mintras ka ng barato pag ani, palit og dollar, daghang kaayo nga dollar. Unya, ibangko na nimo. Inigsaka sa dollar, imo tong withdrawn. Unya, imo tong ibaligya. Ay, sudak ko kay ginansya ng mga dollar depositor. Oy, sa usa ka adlaw, mo kita na sila og tag 100,000 ng ilahang mga depositos dolyar. Kay hulbot kuha man, aka ng hulbot deposit ba? Ha, kuha deposit, ya baligya, ana ba na mo na man inana,
wa po ko kasuway kay wa man po koy dollar pun nga pinundo ma'am na daghan dito tangke sa CR na mo tindaghan ng dollar na ko pero wa kana siya ako lang nang nahibaw-an sa mga kuan kana mga maayo kay mo duwa og dollar ba pero apektado ta engineer kung mutaas ang dollar mumahal man ang atong water machine kay ang atong water machine gikan man sa laing nasod mutaas ang shipment fee mao na po na problema na ako kay moingon na po ang supplier Sir Ed, ni mahal ang ato ang item karon kay taas na kaayo ang shipment fee. Gani ang kape na to kay gikan mis gawas tong kape, ni taas na po ang shipment fee. Ko nga suspaita ni unya, unsa man mag-usab das presyo siya. Pwede pa man mainat-inat pa lang, unang gamay na lang yung kay ginansya so, sinintabos lang ta ni engineer. Bahalag sinintabos engineer basta mabuhi lang ta. Wa na ko mangando yan ang dagko ginansya. Ang tuloy dili man dako among ginansya ang komisyon na kuani kay dili man ni ako ning kape. Komisyon ra yun inago. No? Sinintabos lagi itong komisyon ani. Oh, para lang yun pambayad sa mga galastuhan nago. Kaya ako, basta nang makabayad lang ko, okay raman ko ba? Nga inig kabuntag na ako'y pamahaw. Gani, sa balay, dili naman gani may magpili-pili o kung sa iyong kaunon, mga simple lang. Utan-utan lang, gani ang buntag, akong asawa. Nagluto tuog ka ng abukado. Kini nga kalabasa nga gibutangan og lubi engineer unya gibutangan og kaning bunsikol nga giprito ba kanang bunsikol iyang giprito nya paghuman gilunod sa sinabawan nga kanang kalabasa nga naituno unya gihagpatan og kamunggay nga tulo ka paklang awa na ha? Sa guysoy nang agi sa paghinigop mga higala ako di na kumangando yan ang mga sa mga lami-lami nga pagkaon nga moingon daw special kayo iwa man ta maanad guda nang dinato style nga to gikan guda sa kawadon gikan tas kapubrihon taga bukid gudag kaliwat unya di ta anad nang mga kinastila nga kinan-an ba nga nabang social kayo ta maanad na pero og paatubangon po ta bisag adto ta mahaus palasyo mura sa taog anak sa hari engineer og mukaon pod kay balo pod dag fine dining kay balo pod dag unsay mga table etiquette kung kaatubang na itong mga hari o mga reyna. Kaya ako nakaatubang naman sa gughari. No. Dito ko sa kuana sa Thailand. Dugay po ko sa Thailand. Ang dito, Kingdom na, Kingdom of Thailand. Dito po sa Kingdom of Cambodia. Ang Cambodia, gingharian po na. Ha? Atubang po ko dito sa hari sa Cambodia. O. Mga gingharian, ako na nang nasuroy. Ari, sige, sa ato pagpadayon mga higala, happy 16th anniversary Sir Jimmy. Ang DYAR Sunshine Radio nagsaulog sa ika-16 nga anibersaryo sa kahanginan mga higala dinhi sa ato ang broadcast industry. Salamat sa Ginoo nga nag-celebrate pa gihapon ta karon. Okay? Positive lang yun ta sa atong panglantaw sa kinabuhi mga higala. Arita diri sa mga mensahe kay Sugwa na nahuma na muna yung engineer. Ay, manamilit na kuha ni. Sunod na po na programa. Good morning, coach. Hilom-hilom lang ning sityo Kabangkalan. Loud and clear ang imong program. Gainom ni og kape nga coach CD. Adto mo palits balamban. Oh, maayo. Bahala na lang sila maghilom-hilom. Pasagdi lang na riya. Kay makasabot man ta nga di gyud mo text ng mga tao kay lisod ang pangwarta unya kuan way ikapalit og load di mangay ikapalit og bugas load na ba ana ba pareha ra na sa usa ka amigo niya engineer ba ingon siya bay pasahi ko og kuan baby kanang piso kay para maka-text ko sa akong kuan sa ako ang uyab ni siya sige bay pasahan di kag piso ha. Ah, dos dai dos yang gipasa imbis piso. Dos ang gipasa. Pagpasa niya engineer sa iyang amigo, ningo dai amigo bay, thank you. Oh, piso to kaltas ato. Ya. Piso na lang bilin. Ditubag na po niyang iyang amigo nga, way sa payan, ingon po dayon siya. Sunod na po baya, ah, hurot niya. Unang ayaw yun ang kumpiyansa ng reply engineer kay hurot ang load ni mo. Di na maka-text. Muna ko magpapasa load yun ka. Ayaw nag-reply yung thank you kay mahurot imo ang load.
Okay. So, Coach Eddie, sumunay yung mga text, ma'am, tinuod yun, Coach, o ligon, tawag resistensya, depensa. Okay, daghan kaayo ko gireflex nga gipanghilantan. Yawa ko'y laing panagang ang pag-inom regyon sa Fiber Cleanse o Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Gika ni Noring Lapos. Pag-reflex na kong dali, nangaayo dayon ang akong mga pasyente. Nangaabdik, oy! Mao nga dali regyon na hurot ang akong gikumpra. Salamat kay Coach. God bless. Bag-ura na yung nangumpra o 50 kabaks nga Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, nahurot dayon ang iyang Fiber Cleanse. Kay mao may iyahang irekomenda sa iyahang mga gipanghilot ng mga pasyente nga nagkagulkol na intawon ang conditions panglawas. So pare, ali ha, paspasan na doon eh. Good morning, Coach Eddie. Okay. Manguta na lang ko bahin aning liso sa kamunggay. Pila ka buok imnon kada adlaw kay kining akong customer sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Manguta na dili ba makadaot unsa man ni? 13 pieces ang iyahang giinom kada adlaw. Salamat, Coach Eddie, ang dealer ni sa Talamban. Borbaho si Gertrudis Ochea Mayol, pasailua taas kaayo. Salamat sa Ginoong Hesus, ikaw ang gipadala alang sa katawhan sa pagpaminaw kanimo, Coach. Okay. Bitaw, no? Abi ninyo, kanang lisos kalamunggay, dili na makadaot. Daghan na siya health benefits. Gani maunay gitunaan ako sa dihang nilarga kog India. Nagtuon ko dito sa India. Tungod kay sa akong isip usa ka ambassador from American Anti-Cancer Institute, usa sa akong professor, usa ka Indian national. Unya, gidiscuss na mo ning lisos kamunggay. Ako bitay nagdala aning kasayuran sa lisos kamunggay. Dito na ako nakaplagan nga pag inom na kong tubig, nitamis ang tubig. Ikot pagkamilagruha. Muto, gidala na ako ang impormasyon dito sa Pilipinas. O, daghan na nagsunod-sunod ni akong impormasyon. Kay gitunaan man ako ni sa India. Unya, gipakaon ko niya og 5 ganito kaliso, engineer, ang gikaon ako, 5 kaliso siya usapa. Ya, pagahuman, inom og tubig, sus tamisa hinuon sa tubig, engineer, murag yung kong nag-inom og ganang soft drinks. Kay ang purpose day ana niya ay para daghan kag mainom nga tubig, kay na may tao nga dili kayo hinginom og tubig. Unya, ang benepisyo sa liso sa kamunggay, anti-arthritis, anti-high blood, anti-diabetes, anti-cancer, anti-bacterial, anti-viral, anti-inflammatory. Pwede naghahanan ka ayun na siya o health benefits ang liso sa kamunggay. Mauna nga ka ng inyong mga kamunggay, pabungahan na ninyo. Unya, palayaa ang liso sa kamunggay. Unya, inyo ng ibutang sa garapon, pwede mo kib-kib anak kada adlaw, 5-5 kung mahimo. Di na makadaot kay kanang kamunggay. Miraculous tree na. Kanang inyong gipanghambog nga miracle fruit sauce. Waranas kumingking sa miracle tree nga gmao ang kamunggay. Pinakangilngig ng kamunggay sa tibuok kalibutan. Ginoo ko. Ako na nang giingon ninyo. Og naamoy punuan sa kalamunggay. Mura na mo. Og naay kaugalingong parmasi sa inyuhang kinabuhi. Nasabta ninyo? Naminaw mo? Ha? Bahala na mo. Og di mo mutuon ako. Nga nung di mo manuon ako, mas maayo man po na ba? Para gamay rang makuha na ni. Gamay rang masulbar. Salbar. Good morning, Sir Coach Ed. Ang akong ubo mo hutoy man eh. Naunsa. Ayaw padala ng hutoy-hutoy lagi. Kamu ba? Mag-ubo-ubo gani mo. Ayaw mo kahadlok. Sus, Ginoo ko ba si COVID? Dili man tanang ubo. Kuhan ba? Ganang COVID na yun. Lagi normal ganang ubo. Sa wa pa mo abot ang coronavirus, naa naman ang ubo. Basig ang imong ubo, TB na. Ang imong ubo, basig nakahanggab lang kag abog. Kaya na may tao nga, o makahanggab o abog, pero naay gitawag nga allergy sa abog, muubog yung ganormal ginaan sa atong baga nga. Ug naay musulod nga mga dapaw, mga small particles, mauna nga, mukuang gyud mo ubo ta. Insa man ni? Muhutoy man ko kung magpamembro ako, unsa ni? Kung makapanimaho ako og baho sa aso sa aso abog og perfume, mubalik ako sa doktor. Dili na daw ako pwede resitahan kay human ako nakatimar og antibiotic. O, di man na pwede nga ang antibiotic ipirmi nimo. Kuyaw man na kung magsige kag inom og antibiotic.
kung murisita gani ang doktor ninyo og antibiotic og moingon ang doktor nga 7 days, 7 days gyud na ayaw na ninyo undanga inig dili nga dili maabot og 7 days, og moingon ang doktor nga ang pinakadugay sa pag-inom og antibiotic 7 days man siya, 3 to 7 days. Pero na yung mga doktor nga muhatag og antibiotic nga 15 days, na yuban 1 month, so human na gyud na hangtod nga mahuman inig kahuman na di na ka pwede resitahan og antibiotic kay kung pirmi ka magsalig sa antibiotic, madaot man sad ang imuhang immune system ana, ang imong mga antibodies. Kaya antibiotic para man is bacteria. So na basig naa kay TB. O TB nimo kay aligri man nano man maayo sir, santilian ini sa Madridihos. Nag-inom ako labaab nga tubig, dugay-dugay na ini akong ubo. Ah, kay dugay naman ang imong ubo, basig naa kay TB. TB ni basta inana nang di na gani maulian nga ubo or basig hubakon pug ka kay kining ubo, basta mo daghan ang imong sipon makapaubo pod na kanang human kag kaon nya muhigda ka, musaka ang imong acid, mo unta gitawag og acid reflux, muubo pug ka na mo nang ini humagkaon ay higda lingkod lang hangtod nga mga tulo ka oras nga lilingkod, usa ka mamuhigda kay musaka ang imong acid na kuyaw bi kay nang acid reflux. Pwede ka mamatay ana mo na ang gitawag lag urom. Ah, kanang urom dili na ingon nga natulog kang gigutom nga ang imuhang kalag ni Antos Caldero nya natakluban sa kaldero wa nakagawas mo nang giurom. Dili na mao, wala na siya sa libros mga sa medisina. Ang tinuod nga hitabo ni ana is heartburn or acid reflux nga inig humagkaon ni diretsog higda, ni saka ang iyang asido sa iyang tiyan, wa ba mo kahibalo nga ang acid sa atong tiyan pwedeng mubuslot og kuan kanang styrofoam. Pwede mo tunaw og puthaw engineer. Inana ka delikado ng acid na to. Mo na nga ayon mo kumpiyansa ha. Coach, good morning. Di ay nagsuroy arig detoxifier, ihumol ang imong tiil sa basin nga may tubig. Unya paandaron ng masin ng hose, ihumol tubig ug naay mo gawas nga hugaw, unsa ka epekto, unsay epektibo epekto ani? Well, kanya-kanya mangong diskarte mangon ako di man pug mo daot ana. Nang gitawag nila og detoxifier. Dito ko sa Laing Nasod nakakaplag ana kay ako untang dadon ris Pilipinas. Dito ko sa China ana, China mangguna nga kuan nga technology. Unya sa dihang nagduha-duha ko, akong gitistingan. Iko be, dili na ko ibutang akong tiil. No? Ato lang ang paandaron nga wala gigihulom. Sus na amay niyang gawas ng mga brown-brown. Muto, wala na gumudayon. Iko nga, di ni tinuod. Kaya nga nung, no, ibutang ni mo ang imong tiil, manggawas ko ng mga hugaw. Unya karon, wala na ko gibutang akong tiil. O nga nung naamay ni, oh, Busmikmik, Bustamante, rapido sa matag hapon. Oh, rapido hon yun taan eh. Lansar ni siguro si Busmikmik. Unsay lansaran ni mo Busmikmik, konsihal o barangay captain. Good day coach, super good. Okay, thank you. Good morning coach, sukad nga nag-inom ko o coach ni 10-in-1 healthy coffee, wagyog ko hilanti. Ug naay gamay nga sipon ug ubo, maurag yun na. Rudy Laniban is Luon Buhol. Oh, bitaw, no? Coach, sukad, sige kong inom sa coach ni 10-in-1 healthy coffee. Wag yung kuhilanti. Kung naay ubo, sipon, mild rad, dako kong pasalamat yun sa kape, coach. Rudy is Luon Buhol. Lami po di ay ang fiber cleanse. Coach, pwede rin ni sigihan o inom. Di ni makadaot, coach. Sus, kanindot na, sir. Huwag naalang yun tay kwarta, sir. Kanindot, ipalit pirmi. Di ba, boss? Boss. Good morning coach, nga no dugay naman nga makabalik tulog ug makamata nako. Mao gina basta tigulang na ta. Naidili nagyud gani ko makatulog pagbalik ani, hapit na dagway ko magminopause ani. 44 pa man ang akong edad. Iris nis badyan, paabot ko sa reply silingan ra baya ta coach Ed. Mao ba? Kay kinigo Iris, ikini mo ha. 44 layo pagas minopause ani. Masig daghan sa kagihuna-huna mga problema. Ay, sige guna-huna na mga Byronon. Ay, sige guna-huna nga dauta na ang kalibutan na turon. Kung maminaw ka na ako kada-adlaw, lami biya ipaminaw ning magsigig istorya o niya, makaduka ba?
Ilabi na kung ako inyong paminaw na magsigi mo og duka-duka mo nang malipay ko kung naay mga tao nga samtang ga istorya ko nagduka kay buti pa sabot epektibo ang akong pamaagi kay nagduka ko sila. ato ra nang ikuan Iris pa imo ra na siyang i-manage sa darunga lang na maulian ra lagi ka ana ay sige kaon og mga pagkaon nga halang kaayo inig kagabi kay di kakatulog ana. Unya, kanapong sigig tanaw silpon. Labi na karon nga sigil lang tagtutok silpon kay naaras balay pirmi. Pahuway pod. No, kada usa ka oras, pahuway og 30 minutos. After 1 hour, pahuway og 30 minutos or 1 hour, mas labing maayo. Para imong mata, di madaot, unya, imong utok, dili maapektuhan. Maura ba na hinungdan sa insomnia ng sigig tutok silpon, sigig tutok computer, makadaot sa ato ang melatonin hormones. Madaot na itong ilabi na kung hayag kayo, walay anti-radiation. Good morning, Coach. Salamat sa Bulawanong Adlaw nga gihatag sa Ginoo nato. Coach, pila kaliso sa Kamungay ang imnon si Piri Butero Minjano ni sa Hitapi Buhol. 5 kabuok kada kaon. 5 kabuok liso. Okay kayo na. Good morning, Coach. Pwede mangutana ko ni mo. Pwede ko ka-avail o discount diri sa Tanhay o palit ko kape kay nagpamimbro man ko sa Dumaguete, Josepina Anfone ni Tagabais City. Pwede ra siguro eh. Pwede kay ikwa man na. Nalas Dumaguete palit pa mo. Yan na nito Stanhay. Kay dealer price man na Stanhay. Ha? Ano, kanang SRP man na. Ay na lang dito. Diri na lang kas Dumaguete pangumpla sa ang atong center sa Dumaguete City. Naa sa Angels Balloons Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Monday to Sunday na ang ilahang operation diya sa Angels Balloons Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Kanto mga gusto nga mo try sa atong product. Good morning, Coach. Unsa man ni atong imnon nga managana ta nga dili maapiktahan ang atong kidney. Na nagana lang ko, Coach, palihog ug basa. Sus, kasig-sigi na ko napot. Mahapit lang ko maputol ni ako ang ugat sa sigig pangugat diri. Kaya naman sige inom og tubig lagi, mauna sa usa sa mga natural nga pamaaging nga dili makuha natong kidney, maapiktuhan. Kada adlaw, basta wala lang ka manghupong, wala lang kay tubig sa baga, wala kay sakit sa kasing-kasing, kada oras inom usa ka basong tubig, kada oras inom usa ka basong tubig. Unya, mupahuway po ta kay ang atong kidney, musurinder man po na uga kay pahuway-pahuway. But pasabot nga, og ting pahuway-pahuway. No, kanang ilabi na, bisag tungang gabi na, di gyapon ka matulog, makadaot mo na sa kidney. O, yan ang atong lawas, pahuway kita panahon sa ting pahuway. Unya, para maayo ang ato ang kidney pirmi, pwede ka magkaon og mga utanon pirmi, mga luya, sibuya, sana niya, kamunggay. O, kaya usa sa mga makadaot sa kidney na to, kung musaka imong blood pressure. Labi na, kini mga hingaon kay tinabal, hingaon og bulad, hingaon og ginamos, himarat kaayo pirmi, makapasaka na sa blood pressure na to. Nganong musaka man ang atong blood pressure kung mukaon ta og parat. Kay ngano ang asin, muadto na sa dugo na to, muabsorb na siya, musakgaw na siya og daghang tubig. So, katong tubig ni mo, di na makagawas kay suyupon man sa asin. Muna nga nguban, mukaon ganing asin, manghupong. Tungod ka na nagsaka ang tubig sa imong dugo. Unya, kung musaka ang tubig sa imong dugo, musaka po ang pressure sa imong dugo. Mao na gitawag og high blood. Nasabtan ni mo, unya, kung high blood ka pirmi, wa kay tambal-tambal, imurang daladalahon, kay wala rani, okay rani, ang imong kidney madaot. Inig ka daot sa imong kidney, sure ball yun na. Musaka imong uric acid, musaka imong creatinine, unya og dili na ka makaihi, kwarta na sa ospital kay dialysis naman. Unya pila may bayad o magpa-dialysis taron. Gamay rang 3,000 kada session, engineer. Unya og katulo ka sa semana i-dialysis. Oh. 9,000 per week, kaya nimo no 2,000 ang semana. Kaya nimo ang 4 times per month. Ano? 4 weeks man in 1 month, o 9,000, 9,000, 18,000, 32,000 per month. Kaya ni mo na. Unya, og dili ka madialysis. Pareha itong namatya ni Noynoy Aquino, nga sulti siya, nisulti ang iyang tigbantay, murag duha man to kasesyon, wa makapadialysis. Mao kuno hinungdan sa iyang kamatayon.
Oh, makamatay yun. Basta di ka ma-kuan, ma-dialysis. Kaya ma-poison man ka sa mga hugaw sa imong dugo, maumala siya hinungdan sa nga mamatay ka, kaya mahilo ka sa imong kuglingong mga sa imong hugaw sa imong dugo. Coach, pwede, coach, asa tama pwede makapalit deris Dumaguete o Healthy Coffee na alagi sa Angels Balloons, Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Coach, good morning. Palihog lang ko og basa sa akong paggamit sa Flax Probiotic Soap o Skyscrapers Beauty Soap nga sabon. Akong tungaon o akong isumpay gamit ang tanan. Og salamat nganing palit na ko og sabon si Markets Bilia Gonzalo sa Baybayon Runda o si Nanglos Nick Dao, mama ni DR Nick Dao, si Perla Villafuerte ni sa Runda Public Market. Salamat sa pagbasa. Happy first day of September. Way sa payan. Oh, kung malipayon po ko nga, nag-abot na punta din sa itong kahanginan karong adlaw nga Miyerkules, unang adlaw sa bulan sa September. Arita diri sa mga text messages po, paspasan na ito ni kayo, murang di yun taka, human aning kalakiha, ginaniron. Have a blessed rainy day, Coach Eddie Mahilom. Paki-shoutout ko sa tanan na akong mga suki sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee o sa tanang mga taga-Kanduling Runda Cebu nga kanunay jud na minaw nimo. Imo ning dealer diris Barangay Kanduling Runda Cebu si Rosel Talaba Valdez di ni Coach. Thank you kay sa imong pagbasa. More power and amping yun kanunay. God bless. Good morning, Coach. Gikan ni Lawrence Labang sa Inayagan, Naga, Cebu. Good morning, Coach Eddie Mahilom. Gikan ni Marilo Jamanti Rica Plaza. Good morning, Coach Ed. Gikan ni Titit Castro, Tipulo, Mandawi City. Basta kay memoryado na ko inyong mga lugar, ha? Good morning, Coach. Pa-shoutout ko sa akong Mama Marcila sa Tangnan, Panglao, Bohol. Coach, nagsigi na siya paminaw ni mo, Coach. Maudyod na ang gamit sa akong Mama, Coach. Salamat kay Coach Jeremy Istoke ni Dias Panglao, Tangnan, Panglao, Bohol. Maugyog ko nagiinom permit, tinuod bitaw na ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Good morning, Coach. Sige, yugog paminaw ni mo. Salamat sa imong guidance na mo, ha? Gika ni Gina Tapales Tulido sa Mualbual, Cebu. Hi, Coach. Good morning. Gika ni Berlin Granada. Good morning, Coach. Watching from Lamakan, Argao, September nagjod. Sana wa na'y COVID, Coach. Dilya Bakiran Chavez ni. Ampo lang ito sa Ginoa ni Ma'am. Saon maning. Imbis nagkadugay, nagkadagha na may noon. Ha? Lima ka 22,000 ng suskadlaw. Unya, ang panagna sa Department of Health karong month of September, mudubli ang gidaghanon. Muabot og 50,000 kada adlaw. Ngiga. Kung saon na lang na pag-atiman tanan, wa na'y kabutangan mga higala. Sus, Ginoo ko. Muna giingon nga, ipaanod na lang tani, sapa aning kalakiya kung di na maatiman sa ato ang health system ang mga infected patients nato sa tibuok Pilipinas. Ampo lagi tas Ginoo niya, kinanglan, kamaog yun tamo paligon sa atong resistensya. Mauna'y gidiscuss ato kaganiha sa ato ang pang-alas 10 hantod alas 11 nga paligunon ang ato ang immune system, ang atong panit, ang atong tinai, ang ato ang padulong sa baga, ang atong mga lisay-lisay, ligon, kinanglan, naagyog ta kanunay, yung mga panagang, ayog yung tuguti nga, ah, magdugang-dugang, tas maglinya dito sa ospital, bawal magkasakit rong panahon na. Good day, Coach. Wafo Hero, Coach Eddie Mahilom, happiest, blessed Wednesday to you and to your lovable family, labi na dyan ni Ma'am Maida, also to all radio listeners and watching your program. God bless us all, to God be the glory. Gikan ni Percy Pirales, mao Japon, pa shout out ko sa akong mga silingan diri nga sulid kayo sa imuha, Coach Eddie Mahilom, sila Tony Sario, Cesar Iriang, kaluhang mga anak nila, si Ina og Ida, Geraldine Ricanya, mga apo Chinchin, salamat daan, Coach. Gika ni Ma'am Percy Pirales Giapon. Good morning, Coach. Coach Ed, watching. Gika ni Ma'am Aura Calma of North Carolina, United States of America. Happy Wednesday morning, Coach Ed. Keep safe always. Gika ni Ma'am Aura Calma. Correct, Jud, Coach Eddie Mahilom. Huna-huna, rana. Wow, kasayawon, yugog chacha. Kini ba chacha na punta gawas yun, binaldi nga singot. Welcome, September. Please be good to all of us. Yes, muna'y maayo. Positive ganunay ang ato ang mindset na to. Na ako'y punuan, Coach, daghan gani kay bunga, lami mang gani sad na siya utanon o linghod pa. Yes, sadiyang dito ko sa Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya, dito sa kining Bayumbong, Nueva Vizcaya.
i-appeal na sa pinakbit sa mga ilok kaning mga Ilocano, i-appeal lang bungas kalamunggay himo og pinakbit pagkalami ay noon engineer kanang linghod pang bunga sa kalamunggay. Mura man na siya og kuan pud ba og sa taga Negros ba mura pug balatong. Balatong ni kaniliko sa bulongbong. Good morning coach gikan ni Gerson Pagdalian Rutulo. Good morning coach Eddie watching from Panlaan Dumanog Cebu. Merry Grace Makalinaw ni. Thank you. Good morning coach gikan ni Diding Apura. Good morning coach si Mary Jenny sa Runda. Naagyud mi nakamahuan sa imong mga programa ko sa Minaw. Gyud mi kadadlaw nimo. Salamat gyud and God bless gika ni Jane Mary. Oh. Good morning coach. Pa shout out ko sa akong lula nga perting makasayaw sa imong chatcha coach together sa imong lamian nga coach editor in one healthy coffee si Nati Sidon. Always yun na nimo na Minaw coach. God bless and more power to your program coach. Thank you. Gika ni Darlene Valerie Sidon. Ah, Coach Ed, happy Wednesday. Giga ni Lucila Awid Liston of Southern Leyte. Maayong buntag, Sir Coach Eddie Mahilom. Sir, na ako'y pangutana ba? Mahitungod sa atay. Sir, unsa mahinungdan nga makanser man ang atay. Salamat sa pagbasa, Coach. Giga ni sa Suba, Argao, Cebu. Na basta dili maminaw sa akong programa, delikado kayo. Ako na nila siging gihisgutan ng gabahin na infection na siya nagsugod ang cancer sa atay. Ilabi na akong maigo na kag liver cirrhosis. Pero ang atong atay, naaman niya siya kapasidad nga mulimpyo siya ang gagalingon. Usa sa mga maayong nga trabaho sa atong atay, kay mulabay ni siya hugaw sa atong lawas, usa ni siya sa basuriro sa atong lawas, ang tanang hugaw nga naa sa itong dugo, ang hugaw nga naa sa itong mga kaunuran, ubang pang parte sa lawas, iyan ang ilabay dito sa atong hugaw nga ipagawas po nato. Usay, ilabay niya sa singot, ilabay niya sa pag dito sa ihi. Pero ang problema ni, kining maigo gani ka og fatty liver. No? Kining fatty liver, dili ra ni siya ngon nga hingaon ka og hingaon ka og tambok. Ang fatty liver, pwede po nimo makuha sa hingaon kag tamis, hingaon kag karbo, kanang daghag yung carbohydrates, kanon, kusog mo ka og pan, delikado na sa atay na to niya. Usa sa ago gitudlo ninyo nga panglimpyo sa atong atay, kining yung limon, kining kalaman si juice, kay lang ang uban mahadlok mo sila, kay basi kunog maigo sila og ulcer, kay naa na sila ulcer daan. Pero sa pagatinood lang, ang pure nga duga sa limonsito, makatabang ba yan eh, sa pag-neutralize sa acid sa atong tiyan. No, sulayi gina ninyo. Basta wala lay sagol nga tubig, pure gyud nga kanang kalaman si Dios. Bisag pulo lang kabuok kada adlaw pug-o na nimo. Nya imno na nimo, daghang kay nasiag mga vitamins and minerals, wa ta kay balo kay kinigong minugna sa Ginoo, milagroso man gud ni. Eh, pero yan ang makaon kag prutas, daghang kay nasiag og mga health benefits, wa lang ta kay balo unsay mga ubang pandiyang gipang-appeal sa Ginoo ana. Momita na sa unang panahon mga tao tagas kay edad engineer kay gipangaon mga priskong mga dahon-dahon, priskong mga prutas mo na nga wa pay ospital sa unang panahon karon kay kadalihok sardinas, kadalihok ginamos, kadalihok kaning mga chorizo, longganisa, kadalihok kay paspas kay ba mantika di kinanglan nga napagisab kanang mantika sa baboy nga lami kay ikumot-kumot sa init-init nga kanong humay pagka lami kay atake. Gilang, magisgot lang dani kay hapit na rabata man na milit, pila na lang ka minuto. Have a blessed rainy day, Coach Eddie Mahilom. Paki-shout out ko sa tanan akong mga suki sa Coach Eddie 10 and 1. Ako naman yung nabasa. More power and God bless. Alright. Syaro. Na reklamo pa mo nga halos tanan murag ako naman tingaling nabasa ang inyo ang mga ang mga mensahe ninyo kada adlaw baka hurot yun na sa ato ang mga bisa to dili tanan mabasa pero ning kamot lang yun ta. Good morning coach Grisel Santillanosa ni basta ayaw lang yun mo pag kumpiyansa kinahanglan nga buhato nato na kadadlaw ang ato ang pag-inom pirmig tubig, water therapy. Wala na ibayad, basta limpyo lang ang tubig. Yung healthy diet, saktong pahuway. Unya, naa kay kuan, kung naa kay budget, na kay kwarta, pagpalit og water machine, pagpalit og coach editing in one healthy coffee, pagpalit og kining fiber cleanse, kung naa kwarta, kung wala, ayaw lang palit.
kung na flux probiotic soap maayo ni sa paglimpyo sa atong kamot na to kay washing of our hands. Yang pinaka importante ang pagpalig-on gyud sa ato ang immune system. Okay? Mga igalag, mga tigpaminaw, pagtigpaminawan sa akong programa sa Tibuok, Kabisayan ug Mindanao. Manamilit na lamang ko kaninyo at ang inyo sunod nga programa ang Lamdag. Makauban nato sila ni Sir Mimo Osminya o si Sir Nanding Silisti. O ugma, samang higayon, samang takna, dinhingyapon sa ang tulumanon. Mahingon na lamang ko kaninyo, go with God because God goes with you. Mayong pagpaminaw na itong kanan. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-ampik sa inyong panglawas. Skyscrapers Health Program. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.